Drahon, malamina. Ay, Diyos ko. Don't say goodbye. Nakatortoro ka. Nabsog. Davao. Minsan mo lang nakadakak mo dyan Davao. Davao. Parang namin nagpakita iya yun. Nagpakita ni FB. Wait. Nagbitaw daw.
Tungkol. Nga lang ka, nagtaparay ka Sila man. te. Sino sila? Baan na. Aba na. Ay. Apekto tudo? Bigsan te. Nagtaray-taray kami tatay. Piksanan. Gaya. Yung paglaki din. Awang payong may. Tara inano ba? 74.49 and ante one now. Ay, 50 on. 50. Ay, sorry. Ito yung ante. Pagtay. Ito. Pag-print ang. Baka turturog ka nga talaga. Kung okay siya, kung doon nga babasingik-sing. Ay, good afternoon. 74.50 enteng pang completion bridge 2 agsinong bat. Ay, di kamadlan na irwaman iti kasjay nga ugali ni Kwarog. Tilakan kantsawan na nga rod. Ni, makaturturog nga talaga. Tilakan kantsawan na. Kumaro. Makapaturog ti kasto nga oras. Ay, di kamadlan na irwaman iti kasjay nga ugali ni Kwaro. Win nga rod, tilakan kantsawan na no kumaro. Ay kat ibagam ken kwa na dayta Ngarud naimbag no kanayon akas jay amaaw-awatan da ni Kwarog. Bridge. Ano to? 7. Bridge 7. Agsin nung batmat lang. Ay, ini ngay uncle mo. Iya. Lata. Maturog tayo paisa. Ni ngay uncle mo nga inteng, Kwarog. Ayan na. Anya. Kwarog. Anya day ta klasit sa ludsod mo. Ha? Ay. Nalabos mo't day ta kunam anag ngisit. Apay, uging nga rod. Ay, dinakman kantsawan iti kasta, Kwarog. Kat no angkal mo ni inteng, ang kantsawan pa'y laeng. Sinong balata? Ay haan, nadatik ko Bridge 11. Badong tuyang. Ay, balong ito yan. Ay, naimas di matulog. Karod. Duwatan uncle. Bridge 11 pa nga labas tapos sakman. Antay. Oh no. Badong to yan. Napasisibi na. Unangkal. Bridge 11. Nakapaturog na talaga. Ay, anay ka. Ti sinalbagin na Kwarog. Nay, apay ngayong aprusam tapatong mo ba daw? Binayon te. Gusto ba diyan? Binayo ni Kwarog. Anya? Kantsawan milang kani parinting. Kunak baka kinwa na
pinangurna ti alo. Ay, kita man. Kunak to, maamoy lang nga rodan, ama pikon kantyawan nyo. Ay, binayo, nagbayo na kami. Gaya. Oh, so pinangurna siguro ti alun ah. Oh. Oh, pinangurna ti alo ko namlatan. Hindi mo matanda. Yung baga dito ini. Uwin na Ada din. jiksi na ni Kwarog. Wanya Kini ko timbaga. gaya. Iba daw. Kuwan. Ni Kwarog kaya di nga naganay nga. Ay, ngali. Malagi ini. Kanay ko kanay ko. Sige. Binayo sa bali mo. Umay katagbayo ta iti mais. Wen gamin no binayo na. Di ba ba yun na nga kasay? So nga ibagamlatan nga pinangurna ti Kinas alo. din na siguro. Wen inkas din na Sigaro. sigaro. Binayo na. Binayo na matan ti patong ko namlatan nga ro din. Or. Wen no di alo in pangurna nga kasi. Ayan. Sige na. Ni pingada ka doon si kakiray. Tinga. Pinangurna. Todo. Pinangurna ti alo. Or. Isen mo man di picture nga pinicture mo idi kanyami. Hintay ko ni John. Sa kaway ka majalay pa ni. Nakalagtiyo. Hello. Ay, mabalin man yun. Naglay. Ah, live station na. Station lang. Station. Napigsa to do? Ano yan? Nakabas-bas. Pinangor. Pinangor nga rin. Awan, may Kami ka lang lang. mo. Taltalo ka. Daltalo kami. Completion. Ha? Completion na naglabas na yun. Naglabas na tawa na. Awan kami idi ko. Awang Doon kami. Dua kami. Dua kami kinyan kami. titire. Awang kami. So, Pat kami mo iray. Puisay. Alam bang kami di kagayan? Condolence. Ayun, thank you. Pinangor nga rin lang tayo. Wen, pinangurna ti Pinangurni alo ko kwaro. namlatan. Pinangurni Ay, kwaro wen, ti alo ti patong ko kunam. Yung nga tayo. ngay aprusan ta Ay, kita man ang kaldi pa. Di bridge Luwin equal. na lang. No niya ko na ninteng. doon niya tiba. Ay, binayo ni kwaro iti alo. Ah, ti ube. Ni pare badong. Hindi ko dan. Patong lang sa mga ninteng eh. Sungod nga patong ko na. Ay, on, binayo ko ng latang araw doon. Binayo ni ko. Binayo na. Balay, binayo ti latang araw doon, Oy, binayo na ko Ano naman ka, biro ko? Apay nga aprusam tapatong mo ba daw? Binayo ni Kwarog. Anya, Kankantyawan milaan, kundi pare ninteng. Binayo na mo tayo. kunak tumag. Amuyo lang aruden amapikpikaon. Kantyawan nyo pa'y laang. Ay, uray. Masapol asong batan ni Kwarog. Tinaramid na kanya. Ay, Ay, makapakabado no. Dahil badong original oh. Ay, bastante. Lagtalag to karon. Bridge 12, di aksin nung batmat lang. Hmm. Anya ti kunam inteng. Ha? Kahit ada siguro basulyo no apay akatswaya. Makatorturo nga talaga. Napay akas jay. So akas jay tinaramid na kasi ko. Ha? Kahit adda siguro basulyo basal. Duduwa kayo. Napay kasi tinaramid na. Ay, makaturturo ka. Kat adda siguro basulyo no apay akas jay tinaramid na. Inteng. Imposible ma. Day tantim alayo iti kakakantsaw, inteng. Ay, tila aramiden nyo nga men. Ano pa ba? Ay, awanan. Nalpasan. Tapos na. Tapos na to, auntie. Ay, tapos, ay, sige, ante. Ay, aganaw sa... May kanta ganaws Ante, kan. kam agalat ka no. Wan, auntie. Ay, kami yung may... Jay tabagin. Ni Ma'am Ay. April din. Api nga, inalam Ni Ma'am day Abril, titikin ng ni titirin Abril. at naduduwa day. Ig mo na. Ang kangatikang tikin din ni Jupit. Kaslala naman. Lana. Kasi nagugasan ti saka. Hindi man. Sa mukhang kanin. Pindi.
Nakalive ka. Ay nakwarog. Liklikam ngaminan ti kumantyaw. No di mo kayat asikan tumat ti kantyawan da. Ala sigay. Agpaparawa nga road. Imbag kidi at da busis kon. Pagala kay Jaya na di extreme. Ata. Madinto ti kasjaynan at agpaparawak di ko. Nakalive ko pa yung Sugarod. Guyong. At least, darumar nga boses ko. Ala, sigay! Detan, tinagyabusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Awan. Anas Basit. Sound effects. Ay, nagpugaw. Ako mo sinagib di ko. Jessica Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DCWT 540, kenda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingag. O, at least, darumrumar. Pasa ka niya, Miss TC. Jay, I-picture yung naglalaan. Word. uray naglalata Di rin man ng ta, brands. ikaw, mama. Basta Remembrance. Teresa Kalay, di ko. Yung brands mo eh. May gamit ta cellphone mo eh. Tapos tapos lang ba rin ang Uncle Roger yung nagmay? Tapos cellphone mo, yung video na kami nagkanta. Ang Exact. video. Yung video makumatap mo. Awan na. Adali Baga na. na ko mamabang yung video na nagkanta. Kasi yung pasakali, apoy, pasakol yung pintas na cellphone mo. Video na ko nagkanta ako. Kita mo nga video. Ano nagtagtagari? Uy, nagkanta ni Bijuan mo. naman ko na ako. Puro balong tuyang. Badong tuyang. Ay, hindi ka ba yan? Nakigudwakan to kan paring ko sipon niya sa sound effects na. Nakakanta di tuyang mo. Divided by 3 ah. Ano lang, ngayon talo kay nag sound Yan, effects. Divided by 3. Kay credit mo lang taga yan. Oh, di ka credit ko. Oh my. Lana nga kindi di, lana. 7451. Completion. Bridge, Bridge 2. two. Agsinong Batmanin. Apay, inteng. Anya. Ay, di mula kat pinatgan. Ay, kastamot at talaga ni Pari Badong. Tunggal adda ibagana. Adda na yun na apa nagkatkata. Dared-red na. Jay, Orated dito tayo man eh. isa mo tungtung damit. Ay. Gal. Tung sahur ko lang. Dato yung katawa man ni Badong. Ay, kastamot at talaga ni Pari Badong. Tunggal adda ibagana. Adda karaman na apa nagkatawa. Manggalagsaw ni Badong dito, kakatawa. Is-isang. Katawa ka. Mahalay katawa. Siya ka no, may timapan na barangay, ngagpapirma. Nagkunang amin nga ijay dalan laeng. Mapan ka. Mapanak taon, inton madamdama to yan. Wen, tapno malpasen. Gusto ko ma, no iso ti umay dito, no agiinom kami. Ay, agiinom Kalpasan kami, na. kalpasan na. Na. Isarte mo siya. Uwan, sige naman, Katawa ka la, katawa. Tamay, ikawa kami. Ay, tamay. Dagsin na balay. Bahala. Malpasen. Gusto ko man, no iso ti umay dito, no agiinom kami, kalpasan na. Ay naing kakidain. Tadi ka kumalana. Madi. May maglilibot ni Kir. Ngaruda. Umay maglilibad.
Tapos Wala. ito lang sangay, isang itang balay. Marigatan di kadwak, siyempre tulungan ka. Wala ka magsinabali nga raw. Aan. Denggam ka di Jupet. Kunam, pre ah. Hey. Yan, itaas ta. Oh, kita. Hey. Yan, sige. Maday. Ay, asin. Alam ka, may kalpasan na. Hey, hey. Nagmayat. Mayat is place Exhibition. na. Maday. Naggadumit po gusto kilabayag niya dito. Ingay dyan. Dito yak ni dati ko. Nangkamad bang lilibag ah. Bisa pa yung Jupet. Ginom ka, may kalpasan na. Nya ba natin manglilibag nga? Ako sa may niganay. O, dapat sagam mo niganay. Thank Suday ka niya. Wen. Ay, ka maipasa niyo pa ako na. Di na dumabi yung. Thank you, ah. Awan na video dito. Ag-heart mo, ah. Abay nga dinakparangan ko. Kuranan ko kinit kita. Talikod niyo ito. Awan, binarta yun ang karoger, oh. Hani sulang mo nagbartak. Ay, Di ba- nakalib ka, imbis nga lamang mo, no? Kita nagmati phone mo. Kita. Kastamad lang baga ni Roger Ramirez. Nagtingkari. Nagpuntas ta sila. Ipasama mo kanya. Ginom ka, may kalpasan na. Ay, ingkakidain. Tadi ka maladaw. When now, anya, Wano, mangitugot alangan iti base nga inuman may. magito, Mangi. Mangi. mangi, ah. Nawan na kapso mo na ako. Ay, padpa. Ay, ingkakidain. Tadi Ay, pagkarabukog mo, di ba? So, hindi, naalaman na. Walo pa gilimpas may kiray. When now, magitugot aklangan, itibase, nga inumin may. Ah. Ay, saanan ang masapul day tabadaw. Ilaya. Pinagagapamasulit lubong. Pagpadpada mo. Ang kamang lilibog. Napanot na nga lang rin eh. May yung katawa na nga rin. Rekatawan na. Nagkaporpiin sa. Kapit. Nagkapam. Porta. Purta baga? Kun ay na adapay porta nga sa bali dito. May portal. Ipasam kita yung picture ko. May manglilibog ni Kirby. Sungarod. So may dati nga Uray ko mama nagbadbadong. no. Uray ko mama no nag-alakati merienda. Braids 8. Aywan, may kapay ba daw? Yung badong may katuloy. Braids 8 pay. Sige pa lang po. Awan niyo piman. Awan na bastoy. Nagatel karabukop ko. Braids 8. Ikateman nga minday tanga istilom si kabadaong. Anya? Liklikan dakan kin ni kapitan. Gapu iti daytan. Mani? Liklikan dakan. Estilo nga. Pare, may met no. Anya. Ay, ay. Oy. Ang mahal yung style mo. Liklikan dakan da kapitan. Gapu iti dayta. Liklikan dakan da kapitan. Gapu iti dayta. Anya ti estilo kaya? Tuyan. Ah. Dayta pa nagkatkatawam ah. Mas daawak mag. Tanaimas niya. Tanaimas ti pa nagkatawam. Nya din ay mas. Naraman. Maday, mas Nagganas. daawak mat ah. Naapay akasta ti pa Badlaw mo may ah. nagkatawam. Ang ipaluyos. Baka ipaluyos. Maday, naimas ka no. Baka Mas, ipaluyos. mas daawak Kita mo na. ti comment nga si Berhino ba? Di comment nga ti Berhino di YouTube da baka i-direct na tayo guys. Mas daawak nga main. Apay akasta ti pa nagkatawam. Ni amang kaun. Maya ti pa nagkatawak to. Tila madmadlaw mo. Ah. Ano naman. Ila madla mo ah. Balikas mo. May basti katawa dito. Maya ti pa nagkatawak to yan. May Nag-iimas to pa. Di dyan. Well, may Daawak nga main. Apay Bayat. akasta ti pa nagkatawam. Tila madlaw mo ito yan. Nagimas to bay. Amin laki din nga balikas mo. At dapasuro na katawa. May din na imas. Oh. Maday. Ah, mali ka na. Sungod nga nikat ko. Talo takatawang ko naman. Mangang sana mo dito yan. Naguray ka man tayo banda-banda ito may isang kwa. Konsensya. Dito ang katawa. Lane reader. Kung araw. Adli ba matuyang? Madingaro May day na imas. imas. Angkal. Agungorti ko. Nagimas.
Si Simpayo kung kuna nag-gab kong kumit ng tibirin. At dani kira ito, lilibog. Ilap, Apayakas ta, di pa nagkatawam. ilamadmadlaw mo ba ito yan? Amin laki, di nga ibalikas mo. At pasurot na katawa. Di da pa'y kayat, tanaragsakak akasarsarita. Ah, Adulamain. Hindi ka wala kaya kang porto yan. Nagsakit di karabukop ko. talaga eh. Bridge Kung ano stem. naman minsan kal, ala, di katawa, di kon isilsil po kon. Santo, kasta pa kay Exinam, nagalas, madima lang. At talaka. Sila nga nagritero garo. Sila nga nagritero niyo, tigtig sana. Bridge 10, ag sinong ba? Ayun. Napasubo tayo manen gayam nga grunda. Hindi makita. Tayo man ka. Kasi ka makironda. Itarabi. Wan. Ika nga rin nagpaan. Ay na, napasubo tayo manggaya man nga grunda itarabi ay marikwanang. Tulungan tayo dagiti barangay tanod nga agrunda sagpaminsan maray. Manain? Sa dinaw? Anya? Awan. Bridge 13, aksin nung batmat lang. Ay, nakarwargaya man ni Kwarog iti ospital, inteng. Ay, kasanungay ti tricycle na ako nadaan na baliktad. Ay, isuda ti makaamong agbayad, kasta ka de. Ay, kat nasaya at matngarod no kasta, inteng. Badong. Toy bad 14. Bridge 14. Bridge 14. Ito yan. Naimbagan gaya man tigasgas ni Kwarog badaong. Aya. Malagip ko laki ni pare inteng ka po kang kwarog. Apay ngamin aya. Nakaungit ki di kanya ka. Basol ko magkidi ah. Anya. Pudno agkat katawa. Saan natin napasamak tikat katawa? Nalabos mo ngamin ti panagkatkatawam. Ay nanay lawan ko lang nga raw. Inton maminsan. Kisayam ti kasta panagkatkatawam si kabadong. Mairitaki di kanyak ni parinting ah. Ah. Katawak ko nung Bridge 16. Baka malkabanak. Siya kagpaparaw. Pero di nga, nagkakapunutan mo na daw eh. Bridge 16. Han 15 pentay. Agsaw ka. Ay, Gistay na labsanay. Ba't ni kwarog katungtong mo? antipara na. hantawang amin agsinong bat. Oh, sorry. Bridge Kada sa yung tipile. Bridge 15 agsinong bat. Sa nga pulo kami amin a babae a nagrunda kwaraw. Itatan na imbagan kan, nakayumutan ti agrunda kadagiti kakadwam. Nasaya at awan natiliw mi nga agiinom iti 10 oras ti rabi ay. Kumusta kan, kwarog? Kumusta kan? Haan na ibusis min sa dato yan. Ay, di siya laang around. Ay, haan antay. Tingkas tami dito eh. Awanak. Ay, iso nga awan. Tilabas na. Kumusta kan, kwarog? Kunana dito yan. Ay, Baka ini kayo ilang di sabi. ayan. Naman ni kwarog yung nagsaw eh. Sige nga rod. Kam nagsinong ba dito eh. Da kayo latang ay di ko. Nalpas nga rod dito yan. Nalpasin na. Nalpas nga rod. yan. O, 6. Oy, 16 nga rod. 16. Nasaya at awan natiliw mi nga agi. Madi ka nun dito Awanan ba? lang kalata. Nagkwarog ba dong dito yun eh. Naikwamin dito eh. Baka linabsan yun ni Kwatuyang. Kumusta kan, kwarog? Kunana na dito eh.
Anay ko, 16. anay. Anay ko, anay, ahot sa... Nay, apayon ba daw? Anay ko. Nakapanimit ka mag. Talaga nagsakit to yan. Nagsakit na ito yung ngipin ko, anay, Ay, anay. saus. Di pa ikat saan kan ang makakatawan no kasta. Ay, ang talaga mamito yan. Anay, nagsakit lang aro din kasta pala tibag bagamait. Ay, mapan mo ipabag-utin Anya, Iki-dentista. Ewan sino nga'y tagbagot? Parang puro mapadin madami yung Maday, ay kaing kapabag-utin at angipan mo. matik mo to na, dentista rin. Isukarot Sobra. yan ko yung baga. Ingkay pabag-utin di lang ano albularyo. Wan. Nga madit ya. Bagutin lang, napagan anesthesia na yan. Ay, ang talaga mamito yan. Anay, nagsakit lang aro din kasta pala tibag bagamait. Ay kat mapan mo ipabag-utin at angipon mo. Anya, ay, ka ba ilan to yan? Ano sam No maikat ti sakit na. Samo pa ikat niya? Nung maikat, Ano isagin sam na. pa ilang no maikat Samo ti pa sakit ikat ba na. daw? Samo pa ikat. Usam Nung maikat, isagin na. Ay, tika nasawan, nung maikat, isagin na ka no, samon to ipaikat. Samon to ipabagot, kurang nga rin. Anya nga rote kayat mo. Tagamin, handa bagutin, di ba nagsakit? ay jak ka ba Talong ilan tag- tuyang. Kamapan mo pa ipa-check up mabalinan na paikat ko na lang. Sarap. Kamapan mo ipabag-utin at angipon mo. Anya, ay, ka ba ilan to yan? Ay nabadong, ingka ipa-check upin numabalinan abag-utin da. Ay na, kapilitan na kasta. Ay na, gumatang iti agkas ko. Sige, nakagpa-check up ko ng latan. Ay, Dahil kagpa-check up ko na. kapilit. Kasta nga rin teramila ko. Sige nga rudan. Ingka ipa-check upin numabalinan abag-utin da. Ay na, kapilitan na kasta. Hala, iso nga rin teramila. Bridge 20. G20 angkal. Hampay. Natinting waraw. Hindi Aan. ka nung nagpasay. Kwarog tuyang. Isaw, agsaw ka. Bridge 20 agsungbat. Mayat mutan makapanganan iti hustaw. Anya. Ay na uray siya kwarog kagurgurak ni badong no kasta nga agkatakatawa. Iso apo utangan na mangkidi kwarog. Usarin ni badong tapno mapan na paikat tinasakit ang ipon na tapno makakatawa mutan. Yak kaya, nanatuyang. Kagura na ni badong no agkat-katawa ay madigayam. Baliwa man balong. Tapno mapan na paikat tinasakit. Eh di nga to pay. Hindi ka recording mo. Iso apo utangan na mangkidi. Madi ba yung balong? Malong. Lalaki mo ka malong. Uray siya kwarog. Dayta. Ay, sapay malong. Pati ibagatin mo. Mayat mutan, makapanganan iti hustaw. Mapan na paikatin tapno makakatawa manan. Oray siya. Kagura nak ni badong no agkatawa Iso apautangan nakman ki di kwaraw. Usarin ni badong. Tapay ni? Ay Tapay. na! Wala. Yung kayo mo ngamin. Kita mo, Nasamag ka talaga. Santo ka. Iso apautangan nakman ki di kwaraw. Usarin ni badong. Tamapan na paikat tinasakit ang ipon na. Tapno makakatawa mo taon. Tuyang badong. Madapin man. Tawa man. Malpas tinga tantay. Uno sumrek No tayo biyak. makakatawa man nun. May Sumrek samang tayo pa biyak. last line ko balong Sumrek tayo biyak. Dapat inom. Umay tumalilibag ato na no makakatawa man nun. Taran ni badong tamapan na paikat tinasakit ang ipon na. Tapno makakatawa man nun. Yeah. Amay. Ayan, sa karabo ko po. Bridge 21. Kumusta tingipon mo ba daw? Naikatan? Huwin to yan. Ay na, agyaman naktintin iti.
Itiinted mo kwarta. Ang bayad. Pinatanda ni Junalino. Kumusta tingipon mo ba daw? Naikatang. Wine, ay na, agyaman na kitiinted mo ah. Kwarta ni Kwarog dayjay. Inutang ko. Concern ngamin ken ka. Anya? Sana kasken ka ide. Iso na aksidente. Takat katawaam ka now. Katawa. Ah. Nyamot din. Ha? Na Ay, aksidente. yak man ang muday dyan ngayon naramid ko nga paisam. Kaslaawan concern mo. Pininsita na kanimiyan. Sana kasken ka ide. Iso na aksidente. Di, anong Takat say? katawaam ka now. Katawa, akaslaawan concern mo ken kuana. Ha? Ay, yak man ang muday dyan ngayon naramid ka. Ikatem ngaminen dayta. Ayah, nyamot din. Ay na. Manimis. Manis. Iso? Pininsita na niyo yan. Ikatem ngaminen dayta manirisem mo. Akatawa. Tuyang. Day takit di ati amok apakasurunan ni kapitan. Anya? No ni Jonalyn ado ti baliwan. Gaputa oray seryoso abanan ti sarsa. Dayta ti amok apakasurunan ni jagbalbalikas. Unang kal. Dayta ti amok apakasurunan ni kapitan ken ka. Gaputa oray seryoso abanag ti saritaan niya. Katawa. Manapay pre. Adupay ah. Inom. Makatalo ka. Ang pangalakan tayo, mabalingan ka na lasitay. Ah? Kung po nagkarakat ka. Ano dato niya oh. Ay natatabadong baliwam ti manirisem mo. Tapakaisarsan akam dagita. Ay dayta. Buldiget? Kunak no ni Auntie Tere. Tinag. Ni Mayang. Nasa pa kami ni Anderson dito. Baliwam ti manirisem mo. Tapakaisarsan akam dayta. Ala sigay! Ditaan! Abo, kakaasi di karabukop kon. Matay tapugis mo tayo. Ayun na, nagpudo gamin di baba. Lala, buy-buy. Goyo. Sublema ni Bukbuk na kitsara. Ala sigay! Ditaan, tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat ipento radyo ninyo. Aya, awanan, di makaw. Pilitan no ka. Siya kasi para pinshit ka no tidalan. Ay, so nga ni Mian mo. In case nga ko. Gusto Tainto no ka di isunto niya. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Nagado gamin dayta ni nagado. Imbag di ata. Apay nga minala daw kayo nagrugi. Oo, nasapo kami. Ini oras. Galas 10. Pas 9. Pas na. Wait, 9:30. Wait ka dyan. Oh, napatan na sa 2, tipo. Pas 9. Tapos magpas ka alas 3 di awi dun, di ba parang? Hindi ko Maliit. Hindi ko mata Sabado di man. Mother's Day pa yung tata. Ay, one antay. Ang Mother's Day. Happy Mother's Day kada kayo ah. Wait, dapat kumamo na. Kanda DJ single, mother lang tada Dapat kita. nagitag. Ang kangam mo, may Regine Castro. Ureno sa Hey! kami mga sabong. O, di ba kasi kas-kas kami na? Among kasabong.
Idi data. May tatimakan. Di ba? O, ayan na nga rin timakan. Makan mo nga Roderos. Ako, yun. Ano sabong katulay? Iso nga rin, ay wala kayat ko di ay. Ay, karabasa. Ayan. Ayan na nga yung Ay, aron. dati ba nung ganay? Ay, ano ba ta? 53, 52. Ay, 52 an ante. Ayan na nga yung aron, di makmakan. Si Kati pensionada din. Wow. Pay nga roda, nakapay nga agbinsyon. Nakakirikirimot ka. 18 months pay. Apay ka nung mga ang kapag pensyonan tayo. I-process na ba? Wait, Anta, 18 pag months. Okay, ay sorry. Alan ah. Na, Kapag ka pakawanan tayo. Dispenser ako ko lang. ay sorry ako, dito Eh, kami lilibog. Agboy-boy na giti sisters. Dito kami lilibog dito eh. Pintos di pa nakisaritakin ka. Nagalas. Awan, anak pa'y pensyon. Ay di. Pinto no kwanto pa'y lang. Sapay lang kung matamadanin mo pa nga si Bibian ka. Ay na, kapay lang kumaako. Apo. Sa mga irurumon kay. May kanang tayo, duwatan sa. Taano ko amot amaw, aware ko pa dya po mo. Page 4, page 4. Ay, bridge 4. Mana. Sayang mo kita earrings mo nga peking nga gold. Ang agatal malapag mo niya. Aggatal no rabian na lipadpadlaw dito. Nagawi din kuskus dito kuskus si Jai. Imposible. Awang dami ang kuna usara da kita titidag nga. Nga ko eh. Naarito. Jabra pre, Jay, masama na ikat. Ay, Ayan na tip ay 52. 52 mo lang. 74, 52. Dahil tatan. Data man. An 53 dito. Niya pa lang eh. Apay, duduwat script. Uy, umag. Baka hindi nagkwada, ang lalipatan doon yung subli. Oh, na. Ay, Dahil to sige, yan. ante, buludak pa. Di ba, tataltalo tayong mga naganan, sublatot ko. Basit lang magkiding eksena dahil tataltalon sa amin. Ay, sige. Alpas yung ano. Namdama pa, nagkakape mo na yun. Ang garon. 74-52 completion, bridge 4. Naala yaw, titangdan nyo kinikwaraw ba daw? Why? Atoy, makamukan to, nagumatang itibagas. Nasaya at nga raw. No, awan to teramida, umay kan tutulungan. Ne? Umay ka tatulungan na kami. Why? Atoy, makamukan to, nagumatang itibagas. Nasaya at nga raw. No, awan to teramida, umay ka, tatulungan na kami ngagmula. Anya kano ayat ti sumaruno nga imulayo iti garden da kapitan. Tarong, Anya, iso, mati ko na ni parenteng. mala, takitaak to numakawaya. Umayak to mo makitangdan. Iwayaam, nanantay. Gusto din. Ay ke... Wayaam ah, maday. Nya diayin kitak to no na Ay, mawayaan. Ay ke... No, makawayak, di mapanak ton. Kasi ba? Umayak. Buen umayak to no at dawayak ko na na. Ay, Ay ke iremedium tao may kama ko namnatan. Iremedium tapno makaumay ko. Umayak to makitangdan. Ay, kaya medium ah. Busy ka kamay, ni Kwaraw. Busy ka gamin di ba? Busy ka ngamin di kwaro. Una yun. Unay mo natin agpasyon. Makaalis ti Kat. Hindi ko na ni parenteng. Mala, takitaak to numakawaya. Umayak to makitangdan. Ay, kaya medium ah. Busy ka. Ni jalata. Busy ngamin di kwaro. Busy ngamin, ni Kwaraw. Yun, nadami. Why, naalaman tayo. Jay, Busy ngamin, ni Ikaw Kwaraw. nga rin gumatang merinda to na. Awan pa'y pinsyong ko. Umayak to makitangdan. Ay, kaya medium ah. Busy ngamin, ni Kwaraw. Bridge Magpasin natin. 7. Ay ni antay. Tingnan Oh, natin. dakhanda to eh. Ang sinong bat. Taksin nung bat. Ay, sinong bat dagayang. Bridge 7, nagsinong bat. Amagan mat no kompormila di tanti pangipanan ni Wiarong itiwutsi. Wadi ka talaga. nagtugawan makapahan. Amangan mat no kompormila di tanti pangipanan ni Kwarong iti kotse. Ang apay ngay, tanakabaybayag itinapanan na, inteng. Ay,
Madanaga naklakit nga rudan. Amangad mo't no anyan tinapasamak na. Ay, mangrugin nga agmula da pari ba dong kan marituyang. Ha? Pisa balin ibagbaga na. Muna tayo makontak sa cellphone na. Ay, win gayam ko naman langan. Tani sa balin mo't titapik nan. Den, wala na ko mga dita, Den. Uy, One awan. din Handa kabil timpo smart. Amangad mo't no anyan tinapasamak na. Ay, win gayam inteng. Mangrugin nga agmula da pari ba dong kan marituyang. Hanggang nga lilibag ko. Ulo man na daytan. Maglilibag nga talaga ni Kibyong, Kirbey. Ulo man lang nga tumalawon dato. Nakiray. Kasi mo man manta makita dyan rupa na. Na magkamay kabod yan. Tay cellphone niya sa unin. Nagap lang nga diyan. Malagsaw. Ay, win kas jamot nga rod ni Kwarog, tila papapan. May kumatag ka sa ukagamit yan. Talo di gagap na. Mga dati kastada ako eh. Ay. May akidyan ta ka sa ulang kumantay. Alayag sungsung baka manantay. Madiya. Peso lang peso. Kasano angkal? Asungsung batang Ang mga siyak. Ang mga syakti ko ha. Maxi. Win Win kas jamot nga rod ni Kwarog. Ay, tila papanan na. Tapos anong page? Ay, Bridge 14. Agsinong bat. Asino dagi jay limabas dito, marikuanang. At damot jay sekretary ni Kapitan Ijay. Ay, umay damanen ag interview dagita. Damaganda numano ti addataraken wunnuan niya. Anya? Huh? So pa yan, babae, ti umay pumasyar, iti lalakay. Sa bagay, nagbaliwen ti panawin ita maray. Bridge, ay awanin. Ay na, Kwarog. Ay na, Kwarog. Pudno launay ti kinunan ni angkel mo a kapitan. No agaram ka, ibagam ti kinapudno a kasasaad mo iti biyag madia. Ibagam ti pudno. Ay, sige, ante. Pudno. Ibagam ti pudno a kasasaad. Ibagam ti pudno a kasasaad mo iti biyag. Iti kasta, awan to ti mabalin apakaibabainan iodi na. Anya nga ita, angam ala, pagbalinam akarit iti biyag mo dayta. Ket, mga barwanan ka. Dalan, kinapudno ka lang mo. Ibagam ti pudno akasasaad mo iti biyag. Iti kasta, awan to ti mabalin apakaibabainan madilat ta. Ay, adan sa your file. Ay, wala ito gayam, di pagpagamtan. Ay, daytay, so malagayam nga katati. From the top, pare. Digay na duma, kinitam your file. Ay, wala ate, anday, jay file. Muta, so matakletan. Ay, thank you. Salamat. Ibagam tipudno, akasasaad mo. Madi balong. Malong. Ay, nakwaro, pudno lang unay tikinuna ni uncle mo. No, agaram ka, ibagam tipudno akasasaad mo itibiyag. Iti kasta, awan to ti mabalin na pakaibabainam iti udi na. Hun. Ay na, Kwarog. Pudno launay ti kinunan ni uncle mo. No agaram ka, ibagam ti pudno akasasaad mo itibiyag. Iti kasta, awan to ti mabalin apakaibabainam iti udi na. Ay, makabanog ay no ka. Nasakit niya karabukog. Hindi na yada mo tangay pagpababad yung boses mo na itakno ko. Sige ah. Ay,
Ano nga marigat to yung sumublak. Dependento lang tamutin at style na. Kapilitan nga talaga nga ag-high voice ka. Takwanti ko. Oh, natuinteng kasi madingay. No? Ala, Ala, sigay. Ang ngamin nga jali eh. We, nangadjalin no. Nga to ngamin ti boses. Ay, babay na. Di kang katawa na. Naguyong. Ala, sigay. Datan, tinagibusan, madilang ta. Ang Kaya kyuk-kyukan. sinaro naman din eh, Brenda. Sinaro no? Saan ni man ang Shirley? Nga Aquino. Di Brenda. Iso tinabayag di. Iso to original nga kwa. Tuyang. Di Brenda. Dahito tituladong ko ng amin ni Tang Reggie ide. Ni manang Shirley, nabiit lang. Manong nga bulan sa lang. Shirley nga Fuentes. Naan, Aquino. Sawa nga ni Balbak ko. Balbak ko. Am-amo? Saan? Kapinano ng kalab mo. Nyam. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni aye buldigi madin. Tatay medyo may maya. Usto ata na nga to bosi ay usto ta na singgi ni Meanya. Panagkonak una ang extra tap no habang adapay boses mo. Tapos si body. Jopper Anas Ay, wag, ag-extra ka pa amin mga rod. Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdengay. Extra ang Ayaw. Alay, ag-extra ka pa lang karon tay. Napinpintas di eh. Lapay ni tagdar mo ngayon kami lang tay. Ang kal- Tagdar mo sa may mata. Kasi ag nangapit na boses mo ni. Huwag ngay, madin. Dakkel nga parang say panang isardang mo ti pa. Sigarilyo. Uy. Na, sigarilyo nakit din napinpintas boses na ng Uy, dili sigarilyo. nagmayat siguro yung sig boses na. Dati inuman na dan tataorin siya. Hindi numila na pa na. Haan, idi. Talaga nga. Imbag kidi at addan, idi gamin. Extra ang payamin. Ang ganaws ka pa nga tay. Extra ang payamin. Ni, mani. Tapno pa. Wala mo Ay, nga taba. mo. Ato datoy nay. Mampay ko ang voice. Tapno ka mabanlog habang dapat data boses mo. Wan. 40. Ni, ado pa. 43. Jefile ti ala mo ta da jam. Ay, datoy sa mo ti pala. Ayan, dadin aramid na. Wen, dati ni may an at na nga tubos ay ko di dyan nasinggit. So nga usto nga nga ko. Ang kang nagsasaon ka sa inyo boses mo. Oy. Din nag-extrokan. Ikaw na masasyan ti bagbagin. Kayang pa nga tanggal na 89 years old kan tay. O pa mo sumubla ka ng kinga. Basta nagpaparawang ka. Awanan, ano itinan years old mo tayo. Kukwadan to mo na. Kaya napigsa kan to kay ngaro Boses mo ta mo ti paglalawanan. Yeah. Mo ta Hala, sikay. Dito. napinpintas pa di bakit mo nga. Wa may maganda. Apay no na amo nga tay bakit ka tayo ubing mo kasi. Ang kala. Irugi mo ti kasi nga nung singa. Abang bumabek ubig ni. Ay na to yan. nga Saan para. namin anasaya at data. Mulot kayo iti gamit. Ala sige. Sa bali. Alwadan. Hindi lang ti problema yun. Pa-announce mo amin doon nag-iksina. Nawaran niyo po sila. Imbag kidi at ada. Hindi agawid kami. Pulos awan sum. Haan ang pudot na. Nagdunga. Basta mapanak ti babata. Di inom tinalam. Dugang kasano bayad ke asawa ni manang ko. Ang bayan. Oo. Asawa ni natay. Di asawa ni manang ko. Extra. 74.53. Ay na to yang. Saan ngamin anasaya at data?
Bumulod kayo iti gamit ti sabali, sa di kay alwadan ken ammo nga isubli, iti akin kukwa. Ala sigay! Madirata! Ay, sapay balong. Malam. Hindi ito, 53. Oy, 54. wala pa lang tayo. Tatay ko magayam damdam mo ya. Kaibigan ko, ma. Kaibigan. Wen. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni Madilatan. Help ko na nantiyo ko niya. Ang mag nagpaspas mo nga nagkabusis ko niya. Wen angkal, idisimang po kami. Nakaturuga kami. No diretso ti puyat ko kat madi. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. 54. 53 dyan halpas. 54 ka na. Ay, 54 un. Yung Ni? umalak, no, diretso ka na ang-announce. Ante, Pirang ka boses mo. kung kumaidi pa niya, mabalin sa mo nga announce to day tanong ko. Wala. No, Santa may play into no next week. Mana, yan no next week at 16. Yung nujak to man makaumay, 16 yan, day. walang kaldakton. Sige, kita. Yung nujak to man makaumay. Di balit ang Wait, nung mabalin ante ko ma, i-raise mo talaga, voice raise ka. Kanya nga raw, nagbalit yaw. Uy, ay Tawarin ka no na, next week. Adaw mabo laki di ang gana agsubli ka. Nung naka-project ka niyan dito, nasweldo to day to niya. mas well do tayo. Masuldo yun o Bernays. Bernice. 15. Ay, naka-payroll day to para into no kwa. Narabin lang. Sige, announce sa alat ang aruda na. Ay, nakwarog. Napay ka manan kan ayat. Nagbulod ka itilugan mo. Hindi pa nasa ngay sumadla. Kayam ti paka bastedan. Paka bastedam day ta pinulod mo. Hanggang ijay laeng. Ni, nagatidag. Di, anong sina? Aw, edit o hindi pa ilmo dato. Kawanti ko niya. Dati man ito kitoy. Di kay marka-marka. Anang kulit announcing. Kaya man announcing na yan. Hanggang ito binulod mo kung naalatan. Dati man eh. Sa bali data. Ay, narami na data. Awan ni, awan. Dati man eh. Kaya likli kam ti Ay, data man. apulod. Ay, data man. Data man. Apay ngay. On correction na dito. Daan tingam nagatita. Dati yung original lang. Tudang baka sa balik Ay na. nakwarog na pa'y kamanin kan ayat. Nagbulod ka itilugan mo. Ay, sa bali data nga series. Apo masyar iti balasang isuma lagayam ti pakabastedam data binulod mo. Nagmulta ka pa yun. Ngam ala, di ka kumamawanan itinamnam. May tayo man lupigan ko na no. Ay, yak ka pa. Ang ganad tiltan, binulod mo, uston. Wano may kaganawsan tayo. Angkal. Lubigan. May kaganaw. Balpas ka makimisa. Dito Hmm? yung cellphone. Ay, wala. Madi. Lang. Extra. Extra. 7454. Ay nakwarog. Napaay ka manen ken ayat. Nagbulod ka itilugan mo. Apo masyar iti balasang. Ngam, isumit lagayam ti pakabastedam tabinulod mo. Ala sigay. Ditan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo.
Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. May map. Maday. Ni talupay. Kaya. Mayat nagsawak na nagan-announce. Projected ngamin eh. 74.55. 74.55 extra. Ay na, Kapitan Enteng may samampay. Awan ngamin ti makuna perfecto at tao. Iso asahan na maliklikan nga do dagiti mabalin nga mali. Aganos kayo lang Kapitan. Tahan niya nga ron. Karamanan day ta kadagiti sinapatan niya trabaho kasi. Ay na, Kapitan Enteng. Awan ngamin tinakaro. Nyamatan. Nagkusnaw. Ay na, Kapitan Enteng. Awan ngamin ti makuna a perpekto a tao. Iso asaan a maliklikan nga ado dagiti mabalin nga agkamali. Ala, aganos kayo lang, Kapitan. Tanya ngay nga rod, karamanday ta kadagiti sinapataan nyo at trabaho, kas Kapitan ti barangay. Ala, sigay! Agwada nagplak-plak tit yung boses ko. Tuwing, tuwing, tuwing! Haan, madi nga talaga. Pataan nyo at trabaho, kas Kapitan ti barangay. Ala, sigay! Detan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Ngawanan, pasamot ka na. Wanon, talaga nga kwan, naparparan. Pwede pa? Sige, karkarigatak pa may sa. Ay, duwa pa 74.56 extra. Ay, tatabadong, nasaya at mata nagsorry ka kininanakwanang. Saan anasaya at ti panagsasaom? Isungag balbaliw kan. Ala, sigay! Dita! Madi. Buldig. Madingay gamin no, Jay. Madingay no, Jay, pag kinastaandan. Kasi di ay damdagay imunakit na nga to. Tapos tataparaw. Panagsasaom. Isungag balbaliw kan. Ala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician,
Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center. Iti DCWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingag. O may salangan, may sa. Wala din na bunutin datong Jay Kwak. Tanong ka maligatan. Minsi amin mo ito niyan, tay. Unang Oh, ka. sige. Tatapay may salangan. Oh, may salaan. May maysan. No tatay ko mga imbagam. Sige. Ibunutan yun to amin yan. Basta nalpas din. Ay, nako, kapitan. Okay. 1. Thank you. Sige. Bati tayo nga rodan. Ay! Hanay ko pa Ikwakpay da ito gayam last. 7457. Ay, nakwarog aya. Saan ngamin anasaya at ti agul ulbod. Tamangan no dumteng ti panawan. Nga awanton ti mamatikan ka. Ala, nasaya at mat. Ta saan naka abinaybayan ni angkel mo. Thank you, Kiray. Damogan pa kairanudang kang kanya. Sungarod, pinariga nakpay. Mga pulo, mamahinong sa ano kasi putay. Okay. Sige, may nga kas date sa balik isilpon na ako ng gamin. Wen, sa bali gamin cellphone. Sa bagay, di ko Haan lang mabalinan ata kwa. Ala, di mo nung ngayon yan ng small. Wen, tas Kuma, ala. Sige. gayam. Wan. Ay, wan, gayam. Taag parawa mo rin gayam. Wan, kaiso mo lang record. Wen, ngam at ayon. Mabalin Kuma. gayon. Sige. Hanga di ala, iya ka 40 anyos mo dato ya. Kapurse. Announce na. Ay, Announce ko, ta parawon diya eh. Antay mo na lagi pata panay journalin nga yaman, no? So okay lang. Tatay, dahil ti Virgie Piklay. Oo. Tama ba? Wen, di pa paraw. Dito amin na yun. Sige, Sige, nga ron, thank you. bunot tak. Anya tiro giton? 53 ah. 53 antay. Ano ang pababatay man ay? 53 an? Uy, nang grugi kayo matipid po. No mangrog kita may 57. Anya di na una. Ay, dito 53. Okay. Labas tuyang badung. Ay, banang gayam. Banang tuyang. Kaya tapayan, di ba dong tuyan? Anya ba Ah, dito? 74-53. 74-53 na tayo. Wan, nalpasan niya buludok man. Oh. Isaw. Naibosisyon na to page 1 niyan tay. Ay, bridge 1. Nampay angkal. Antay, gayam. Ampay ka. Di buludok man dati palanggana. Well, karugrugi. So awanti ko na gabi. Ay, wan. Okay. 74-53. Bridge 1. Sibda pa. Nagpudo kami iya, grabe. Bridge 74-53. Buludok man, tay dakkel apalanggana, maribanang. Batsa di ay. Langgana. Takkel nga planggana, di batsa. Aday, tiban nyo may maray. Ay, wan, Wen, tadakkel. batsa ko naman. Batsa. Ay, batya ko na. Buludok man yung Ano? langganam ko na latan. No planggana di paginin na mga batila di ay. Kay sumalan. No kabasitan tansan. Batya nga talaga, taglaba ka. Batyan ti. Hangap langgana. No planggana paginin na walang. Di basit. Basit no planggana. Ay, kaya batya nga ron. So, batya ko naman lang. Ay, tiyan mo ka dyan langgana yung sunjay dakal. Hindi lang ata di bagaman ninting dito. Yung planggana idi yo. Naka. Langgana lang tanga ron. Dakkel a planggana. Ti bulod. Jay batya. Kunak man Wan. nga ron. Iso Sige. timbagan ninting. Ay, jay batya, ti kayat mo asawa. Wan, wan, Kulang. Ay, Sige, ibang na lang. Maray, buludok man, tay dakkel a plangganam. Ay, tay planggano ko na. Jay dakkel. Ay, jay batya, ti kayat mo asawa. Oh, Sakto. sige. Wala basta ko Oh, sige. sta liban ng tinga. Wan. Dandan.
Maray, buludik man tay dakkel aplangganam. Jay nakalabat yan, ti kaya mo Di asawa. batya, Apa di maray. mo kaya jibasit Di batya? batya. Walang mo yun. Di batya, maray. Apa di mo kaya jibasit kaya mo asawa, At least tiba tiya tada medyo mas basit nga paiso. Tapos di Buludik man tay dakkel aplangganam. Jay batya ti kayat mo asawan, maray. Ah, Ay, ada ije banyo may. napay Hindi lang napaninala. sinarado ka. Apay Inala ko, anda kanya, Mare. Ada Ay. ije banyo, ha? At, sige, taintala, damdama ko. Kami kunan inala Ito, ko. yung bakit na mo batya kang palanggala? Ayan, iso nga inala ko, nanda kanya ko. Anya! Ay, wan. Un maray, inala ko. Kunalatan. Ha! Iso nga ko na. Un maray, inala ko. Apay nga dadya banyo ko na. Ay, gusto kayo. Ada, wen ko na nga da banyo kong inal. Wen, awit na. Kaya mo, wen. Wala nga makanakitam nito yan. Wen karon da jay karon. Nga madaya banyo ko ng palang. Inala. Ay, naka... Charan ko naman. Ay, so nga basi, garong nga palanggana ka. Charan, inala ko naman. Amo may ilang mga batya. Kakabang ta. Goy. Ay, pasikig. Ay, nga yan. Ay, ada ijay banyo may, mare. Charan! At na. Inala ko maray. Ah. Ada kanya ko. Ay, Uni mo ti plato dan tay. Apa awan din medyo napaspos kong turo na. Ikataman na takot sa harap. Baita. Dapat in kwamat. In voicing ninting ya. Dapat in sound in pretty meninting ti Mga mga plato jo. Diyan saka may met sama diyan kalab kaldero. Ito. awa. Sige, bahala ka, Kirby. Sige. Wen. Charan ko na. Ay, ada ijay banyo may, mare. Charan! Inala ko maray. Ada kanya ko. Na, Isublik tumulaang kan kanumalpasak nga glaba. Ay, sige, marituyang. Uray, tajak pa'y mutkit di usaran ita. Hey, thank you, Maribanang. Batya. Di batya nga plastik niya. Batya, gano'n paglaban niya. Wala batya di dakal. Badong tuyang. Bridge 2. Napan ka man ang bimulaw. Di ti batya ni Maribanang. To yan. Kahit ano ko ma. Panayon kalaki din na bumulbulod. Gumatang ka mga mina. Gumatangak pa'y laang no damo la mabalin ko abuludan. Alwadam? Uy, Alwadam. alwadam nga ruta narigat no mono madadaol. Alwadam nga raw. Gumatangak pa'y laang no damo la mabalin ko abuludan. Alwadam nga raw. Tanarigat no madadael. Kahit saan mo mutabagay. Wen kaday, numadadaol man, di sukatak. Kanya. Planggana laang mo, daytoy. Tansan. Wen tansan. Aban in, ang sinumbat. Bridge 3 ang sinumbat. Binulod ni Marituyang, inteng. Eh, jak ko maipabulod. Ang inala namut gaya man. Sikan ati mapan mangala ije balayda. Anya. Ay, wen inteng. No jak mauray nga isublina. Talaga asya kon ti mapan mangala. Bridge 5, sungba mo lang. Imayak, tagumatangak man iti dakkel atimba, marikwanang. Aha. Daytoy nalabaga ti maris na ti alaek, marikwanang. Kutsara na ita paray. Timba ka now. Ay, timba. O, matimba Kaya dito. wala timba kita. Awan, ano sound effects yun. Dapat na kayong kinagang mo. Inaramid dan. Dahil tamaan. Inaramid dan. Magkukutsara. Kanak to.
Nagadugan. Uyol. Oh, ganun lang. Oo. Nagado sound effects na dahito dapat in pretty maninteng ko lang kumanya. Ito yung nalabagat ni Maris na ti ala marijuana. Ha? Usaran ka nun ni Inteng a pagbabadan na kadagitibado na. Abay, naalay mo naman na. Pwede store. Ay, istorya. Wala na tayo balay na. Di store. Ay, ni kuha ng katungtong-tong. Uy. Wan. Yaman. Usaran ka nun ni Inteng a pagbabadan na kadagitibado na. Ay, nagrigat ngamin ang malabaan dagitibado na. Ta saan unay ama nagdigo sa tao? Ay, wen, Maray. Masapol nga ibabad pay iti sabon ken Clorox. Sakbay agelgelek. Badong Banang, grade 6. Nagsasamsimik. Oh. Gelek. Awan nito yang kumaray. Napanayabang kang may. Ay, umay ko kumaalaan ti planggana. Anabayagan noon na. Ay, apay din na pagamin sublay. Dakkel abatya ko na manlatan. Wait. Tinakkel Abatya. a planggana. Tinakkel a planggana, wano batya. Ay, Uy. umay ko kumaalaan ti planggana. Lay, Maminsan pa. Di pa rin tingay maray. Apay awan. Awang nga raw. Ay, kayo tayo silidin na. Yang kumaray. Napanayabang kang may. Umay ko kumaalaan ti dakkel a planggana, wano ti batya. Nabayag ngaminan a binulod na. Nay, apay din na pagamin sublay kada kayaw. Ay, saan pa'y nga rod? Dayta nga rod ti umay ko ibaga. Ang mga nuday ta nakapaklab. Data. Iso Adaman siguro ng day tikwa. tan. Basin Nakapaklab effects dita, na. igid. So dahil Oh, ko basin siguro effects. nakapaklab ko na na. Iso siguro day ta nakapaklab dita igid maray. Well, enjoy. Putan. Tapos basin effects. Dayta nga rod ti umay ko ibaga. Iso siguro day ta nakapaklab dita igid maray. Na. Isong agpay so daytoy Alam mo maray. Angam. Na. Apay ngay. Naabutan matan. Kan. Nakupit matan. Ay, yakam mo maray. Enteng Natapo Bana ko at nito. sinubla. Ungaron, nagsakit akong. Pistol enteng. Bridge 7. Grade 7. Sungbat tagsinungbat. Makaibagbaga ak asukatan na kuma. Ang awan tumit nga men. Bayam. Tausarklangan a pagmulaan iti sabong. Idinagbulod iti payong. Dinadael na. Ita, jay manandakkel a planggana ti dinadael na. Ay sana balay. At damot tan jay dakkel atimba, inteng. Tas, next. Bridge 8. Bridge 8. Bridge 8. Nakitak nga dadakkel atimbayaw maribanang mabalin abuludek biait maray. Kwa, marito yan. Buludek laeng mag isublik tumulaeng maribanang. Sige. Buludam nga rod. Ken addamay sa barita sabon mo di tamaray. Na, apay marituyang. Buludek pay man. Sukataktaw no makagatang ni badong ka. Na, buludam mo amin ang Tingnan niya. maray. 10. 10. Kuman yitimban. Apay ta nabitak mananday tatimba to yan. Ay nakinarga ak iti danom. Imparabaw ko dita. Natinagmutan. Ay, sapay binulbulod mo lang day ta ni Mariban ang amaw. Un nga raw. Orayan Sukatakto no kwa. Hehehe, kung ano. Maalam pa'y latag Wal. katawan. Misan. Wala, karon. So, karon.
sukatak tunog. Numuna ta maalam to, pailang ti umisim. Kay tapay, ingagara nga raw. Ay makamu ka man lagay. Total, sikat nagbulag. Kapital lo sarsarita rin ko ta. Baamta sa sarita. Kung parang banjay. Bridge 11. Ay, anya meten ti kastoy. Awan pa'y ganas mat agimatang. Ay, saan ko maabali na ita, inteng? Nulakot ta amuda nga isublay. Bayam, tamapan ko alaanan. Anya nga rod, anusanin Bridge 12. Bridge 12. Anya! Nadadaal ti kabarbaro at timba, marituyang. Ay, kwamaray, natinag. Anya kamutan. Binulod mo lang ang di mo among alwadan. Kay amok ayamot amatinag itinangi kabila. Alaman. Ay sukatam ti panang to. Isupay na Matikaw ka nga ija dati kas day na kat diretso gaya. Oo. Nga dati Period na. Period or Na-perdi yung space na. Kanta Mabali. kiti am. Ayamot Kadangay. amatinag itinangi kabila. Alaman. sukatam ti panang jalata. Pananggatang ko. Ayamot amatinag itinangi kabila. Alaman. Sukatam nga rod dayjay atimba, marituyang. Manaw. 5 gasot. Salbag ka. He, dyan lapat yan. Nagnginamutay. Anya, ay salbag kakit day. Idi damaw, payong ti binulod mo. Sumaruno, tidakkel aplanggana, wano batya, angam dinadaal mo. Angam jak nagtagtagaray. Naa. Uray na bayagan dayday. Isingir mo pa'y lait ha? Katwan na, sa ita, temba manan ti dinadaal mo. 13. 13. Badong tuyang. 13. Jak kanunungan, tiaramid mo, to yan. Anya? Nuko man eh. Nuko na. Nuko na. Ado da ito kagpaiso niya. Mm-mm. Ano amin? Jak kanunungan, tiaramid mo, to yan. Anya? Anya. Anya? Jak kanunungan, tiaramid mo, to yan. Anya? Nuko na ni Maribana nga bayadam ti panaka. Nya. Ay, apo. Bayadam. Ti pinanggatang na. Ah, bayadam. pinanggatang na. Nangamot tayo. Gancho ko sa malang. Kanunungan, tiaramid mo, to yan. Anya? Nuko na ni Maribana nga bayadam ti pinanggatang na, bayadam. Awan kwartak ita alimagasaw. Badaw. No kasapulan nga itrabahuam, aramidam. Ah. Nagkuna nga may. Ay, kwa. Agpaisaw ti kunadaking ka. No binulod mo, halwadam. Uray dagiti binulbulod ko iti kalabas. Isingir na pa yan. Ay kahit gun ko na ma. Apay nga may ngagbulod-bulod ka. Talaga ki di ama diti ugali day di amari banang imaw. Damot kwarta nga ititid cooking ka. Nangip-ngipan lang ma. Ngini-ngit ko. Nangipanam. Nangipanam nga. Ngini-ngit ko. Ipanam ko na. Imaw? Nangipanam nga. Ngini-ngit ko Wala na. pala pagkakatan mo yun. Nangipanam nga. Oh. Puaya. Talote lang ang aparasok to. Talaga ki di ama diti ugali day di amari banang imaw. Damot kwarta nga ititid cooking ka. Nangipanam nga. Inggatang mau itawan sir-servina. Panateng tayo mga Portain. Oh. Nungay nga taong pa'y busis ko. Yang erami din yun to yan. Dahil na. Pinsitan da na. Muna, material na to. 14 sino nga iti mang Dahil sa pulin ni Kwa, di sinaroon ng mga tuyang. Ada pa abiyag. Sino? Di sinaroon ng mga tuyang. Awa, ada Israel. Ay, filter. Filter na. Ni mamang pa'y mo. Di pala ni Mian lang kang araw birber. Kay sumula parehas na tibusis nga nasingget. O di ni Mian na.
Ag-audition na ka ng Timilya. Ay, inaya. Bridge 14. Bridge. Bridge 14. Ay, umayak man makisarsarita kan ka di Twitter sena, marikwanag. Ha! Ambom. Talaga masursuro na ka makakita. Ngayon sampay pa. Kapay mo lang ng Timilya, kapay. Ano kaya na mo mag-audition, kapay? Milyang mo. Sa bali mo. Ambom. Talaga ang masursuro na ka makakita ka ni Marituyang. No, apay, taiso pa'y tinagbalin a kaarubak. Ay, pudno, Mare. Tidakas na. Dadaulan na. Ay, no pasukatakmat, makapungtot. Ay, no nalakala ko matimang bakal iti tao. Talaga nga inaramid kaun. 16. 16, bridge 16. Nasaya at mo't ni Kapitan Kanyak. Inlibrinak pa'y itiplitek. Kanya? Saan akaskin ni Maribanang banangan, ha? Nagalas ti ugali na. Apayaw. Naapo ay, Apayo, ang no. babae. Ay, ano, Di na pala kami babae, ramraman di na tayo. kami ramraman. Di na kami raman. Apayo ang babae. Saan akaskin ni Maribanang banangan, ha? Nagalas ti ugali. Ay, no apayaw nga babae. Di na kami mo itiraman na. Ha? Ni, may sa. Naka-extra ka mo lang. Ay, naka-extra. Padag. Nag-extra ka. Padag. Strawberry. No apayaw nga babae. Naka-extra kami mo itiraman na. Badaw, Naka-extra ka mo langan kas dishwasher. Iti panganan. Ilay, Dayon na. Naka-extra ka Kas mo langan. dishwasher. Ay, question gayam. Post Eh, wey, activity. Naka-extra ka mo Panganan. langan kas dishwasher. Post activity ng panganan strawberry. ijay fest. ilay. Won, Di na kami mo itiraman na. badaw, Naka-extra ka mo langan kas dishwasher. Ilay. won, ang may sabulan laeng, tag sublimo laeng di sigod a dishwasher da ijay. Nasayaan. Tapnod na pangalam, iti pagbayad mo, kini Maribana. 18. Gumatangak man. Ay, gumatang ka. Halos Iti hindi ba? ko na to. Kan planggana. Kasi ilan Sa- ay buising mili. 18. Gumatang kan ititimba kan planggana. Inteng. Ay, jakon makaanos nga aguray. Isa gumatang kalaangan. Ay, jak mamati aso katanda pa iti dinadaal da. Para makitanto nga rod, inteng. Banong tuya. Bridge 20. Bridge 20. Hingga gumatang, iti sukat mo, kadag iti nadadahil agamay. Anya? Imay dito, ni parenteng, kiti pagbagana. Ha? Diyak lang magkidi. Diyak lang magkidi timba. Ti pasok sukatanda. Adugan tinalabsan na ito niya. Wait. Amin na. May script. Parenteng, kiti pagbagana. Ha? Diyak lang magkidi timba, ti paspasok katanda. Ang kunak, amin na. Ah. Sukatamlangan amin. Tapno awan ni may ba? Naman eh. Sukatam amin na. Sukatam amin na. Sukatam amin na. Katay diyak langan. Mm-mm. Sukatam amin na. Tapno may bagbagada diyan nga inting batingteng. Ang kunak, amin na. Ah. Sukatam amin na. Tapno awan ibagbagana da diyan nga inteng. Nakababay. Sa bagay, kababain mo't nga agpaisaw kin ni Kapitan. Mapan mo to sukatanay, ha? Pamrayam tumitay na dumawat iti pamakawan. Won, badaw. Ay kiting ka na. 21. Dire-diretso. 21, bridge 21. Maribanang, umayak man. Ay, dumanon kalata, marituyan. Ay na, naimbag nga oras mo, Maribanang. Apay ngay may ka. Umayak, taso katakdag iti binulod ko idikan ka, Maray. Ay,
Saanon? Bayamon no pagbayad mo matlaeng. Ah, ay adda. Adda kwarta maray. Iso agi matangak iti isukat ka. Ah, Pakawanan na kumaamaribanang bigbig ka nagbasulakan ka. marituyang. Umayak makikapyakan ka. Kat sapay la tamapakawan na. Ay, no ti Diyos kat mamakawan, siyak tulakit din ti saan. Kaya't mo asawan. Napakawan na kaun maray. Ay katwan marituyang. Ay kat agyaman akmet, tanakaamiris kamet laengan. Lasin. Anya natin di ada mo question na kaanya kung kuno. Jay. Sige. Tatanong ornos yun, te amin kada kayo. Wala kag anyan sa amin, idiretso ito ni. Gumatang kamot tayo. Oy, sige. Bridge 22. Ita. Itatan na ornos yun, te amin kada kayo, kundi maribanag. Gumatang kamot tayo, iti kabukbukudan ta agamay, dito balay. Wan ba daw? Saan nga minada kita agwan? Ay, awan ka sis ka na. Awan ka sis ka na. Tiga hangam. Di ka kadagdanag. Wan ba daw? Saan nga minada giti awan ka sis ka na. Kabukbukudan ta agamay, dito balay. Wan ba daw? Saan nga minada giti awan ni Jelata? Bakay pandadalan dati. Batang kamot tayo, iti kabukbukudan ta agamay, dito balay. Wan ba daw? Saan nga minada giti awan kay iskan na tigat gatangan? Di ka kadiagdanag. Tadagiti kang runaan ang mausar dito'y balay ti unaek agatangen. Nasayat. Tapno di kag bulod-bulod lang, iti usar. Maday. Iti usarem. Iti usarang, iti usarang. Bakay pandadalan ta da Diyos na kayo tatay. Da Diyos na tatay. Da Diyos na ipagdadalan. Ay, nanaw siya natin din Tadagiti kang runaan ang mausar dito'y balay ti unaek agatangen. Nasayat. Tapno di kag bulod-bulod lang, iti usarang. Ay, ni ko. Ay, wen, hindi ngay nagtiriter. Ag, wen, natay. Hindi ko ang eh. Pari na. Wednesday, hindi Wednesday. Bas-bas school kami dyan po. Uh. Dan na kaya ayaw ko ngayon nakadwa ko ba. Nag-ada epilepsy ko. Nagsarado mo. Ay, ano ni kaslan ni Romel. Oo. Apre, may pre. Ngumamo mga details. Maganda na. Tapos, imbag tanga nagkwa. Pero tama nagtumba. Wen, Tama nagtumba din. Itakay ko di pinaka din hospital ko maabra. maggoy. Wen, angam kwa. Ngam di binadin ni Romel nga. Chichirya ni Mayon. Kinan nyo kinitir. Nanti banang. Meron tapos idineti alaan yun. Dapat nga Nakasopo pa siguro. Anad da ngamin ijay. Sunan, nakaungar idin. Adda ijay. Alangan ko na ni Berje. Ibaga kumang adda jay ngamin ni Romel. Kung nakumang hanyolan day tatabi naddak maddan. Basta kinita lang ang mga. Ada mga Awan lang yun, par. inain ko kami. Ano naka-display. Adda jay gamen. Kay ipispiso na kano nga kasta. Adda jay taktakdar. Tapos sumang po dagito'y duwa. Nagpido na. Tati amuda nakadasar. Namamagasa ka. Ano to? Napagod kami. Nabado. Ay di damo di jay. Ginuyod na jay sakak. Ay permi nervyos. Ay talagang Kasi sa gariyan. Wan, Talaga ang kwa di jay ang kan. Di, Wen. naramid ni pare pala pero timadipres. Pag nabili ko, patakay. Ay ang kuna ko din. Pinarsukan na. Ala. Hindi, Romel. Apa yan? Madima. Di nagkuha ngay. Ay tabakati amuna kag kwa. Dumangran. Wen. Inulan ni... Ay, tatay mo kapag Wen nagkapagamin ta isa ti pagkastaan na. Akas di kami. Dayan pre. Wen. Di kami nga Nung amin at pinaging ano. ngabo na dito. Ano yung paring parang kanina? Wen. Nung bunsa. Hindi, dahil Romel. Hindi amo man. Ngam ti nung amin maadda may ganan na iso nga pagpursan tiritiran na iso nga idinay gana. Ay, ang Ti amo siguro maraya ni ka. ka parang na mga asam-sam ron. Ngam di parang paruso na iso parang limpyo na siguro. Mambay. Sulat pa. Mga kwa DJ seconds. Awan sa agas naman kasi niya. Adang ko, adda Ada maintenance. ti maintenance daw sa ako. Pwede isa'y kaya trip. Ganda kami. Ngam no jay hang nga maka. Nalaing pa ka mo ti academics din.
Haan nga ko diyan. Win na. Basta at Apay Kung niya sa patay luto na. yan, idit yun. yan. Dayjay. mo lang, natakin almusa. EJ Karayan. Nalmas niya, di tirigat na. EJ Karayan. Hindi kasagsagan tipo na, pandemic. Wen. Ang kami nga Sungang kam na ko. EJ kwat DJ Karayan. Nalmus liman. Ay, di. Di, wala pa. Ay, ID. parang to yan at sa oka. Anyang 55 ba ninyang kal? Ay 54. Niya, 55 na. 54. 54 pa ay. ID 74, 54. Note, agsin nung bada. Bridge 6. Ay, sino? Da kami pante. Bridge 6. Buludam jay backpack ko. Ay, madi. Buludam. Jay backpack ko nga raw. Nyama. Dagamin tuldok-tuldok na. Buludam jay backpack ko nga raw. Kwa raw. Madi-madilat. Nyama. Madi nagkabi-kabin. Anya, buludam jay backpack ko, kwaraw. Ay, sus ka mo. Baglaang di ka pa'y makagatang ay. Anya, ay sa bagay, husto ka mo di kwaraw. Kasta ka day, malang araw, tainak alaan ti bakpak ko. Ay, bakpak. Sige, may samampay. Pagpatlangan, ante. Unante. Bakpak ko. Kasta ka da. Alang araw. Tainak alaan ti bakpak ko. Kasta ka da eh. Alang araw. Tainak alaan ti bakpak ko. Siya mo. Ayun, si kamantay. Bridge 7. Nay, ada kamot gayam ditoy, inteng. Sa dinaw? Aywan. Itagayam nga aldaw ti pakaangayan ti kasar. Ay, talaga asaan. Taawan agbati dito'y balay nga agpakan iti baboy. Badong. Badong! Bridge 8. Bridge 8. Kaslan na lamin na. Ungarot antay. Bridge 8. Inakman ag sweater na lang. Alas 3. Ay, di ba? Bumaran og kape ka naman. Anya yan na natin. Bridge 8. J74. 54 pala. Nagkuyog gayam da pare inting kan kwarog adim maray iti kasar maray. Wen, pari badong. Naimbag pa ni kwarog ta kinaya daan ninong. Ha? Ngum ni pare inting maray. Ay, kaanakan ni Kwarog iti mother side dayjay, pari badong. Aya, unak no father side. Ay, saan, pare? Isumula gayam ah. Bili bak Mike kin ni kwarog. Ten. Kaya nga di ka lalungon din. Jackie mo na. Bridge 10. Day tamanen motorsiklaw tin into naram nga agmalmalam ba daw. Ay unay ka na ya. Di mo ka di pagimunan da ito'y motor ka. Sadak nga gimawn. Just kikaki day. Nga. Sadak. Ay, Ay, nagkapaiso day. Anya di jay. Day taman motor si kaigam naman kilala do ka ni. Kuamanan. Basta ko malak. Amon big sana. Unay ka na ya. Di mo ka di pagimunan da ito'y motor ka. Ha? Sanak nga gimawn. Just kikakit day. Nga. Nasapaak itay bigat arimwar. Aging gaita, motor tin into na raw. Ay na, amangan no anya man ang titurungan da ito'y asaritaan to yang. Rumuwarak kag. Anya, papanam. Rumuwarak pa'y. Ag subliak ton. Into madamdama. Naa.
Ay, dito man. So, kamaray. 14. Bridge 12. Ay. Bridge 12 may 12. antay. Bridge 12 ang sinumbat. Adda kayo magaya man kwaraw. Nagsubli ka mo't adagaws. Ay, iso mo lagayam ah. Kasla nabibiit kayo ang nagsubli dito'y kabildatan. Kasta ka day kwaraw. Sigay, awan anyaman na. Muting arudan, tauray siya kung timang laba. Bridge 14. Impabulod mo ka ni Kwarog jay lugan? Ay, di nansa pa insubli ti balitok asingsing mo. Ay, una yan ni Kwarog, tamahilig iti bulod-bulod. Ngarod adamot kwartana, taagpaspasada ket ngarod. Ay ket mayat siguro tikas jay inteng, awan paggastusan. And then, 19. sumbat lata. Bridge 19. Ay na, inteng, ni Kwarog, nakadungpar itilugan. Ay, binulod na kano jay motor ni Pari Badong. Ijay kalsada agturong. Agturong. Dito yung barangay Kabildata. Nagawid ni Kirayan. Garod ay nadihalilibag. Lilipad. Apo din. Ijay kalsada nga agturong dito yung barangay Kabildatan. Ay, ion mo nga minti silpon mo. Tapno maawat mo adagos ti awag daken ka. Badong. Tuyang badong. 21. Oh, nakuha manan na ito na. Badong. Wanang kal. Bridge 21. Kumusta tinapanan niya o ba daw? Ay, napasubo akan. Agraman ti motor ka. Ha? Dua kamay, kini Kwarog, ngagbayad iti multa. Ay kat kapilitan na. Ni? Inya mo dahil ti bagba. Period na tuloy na. Oo, nagperiod niya. Wan. Tapos kadama na. Dua kamay, kini Kwarog, ngagbayad iti multa. Ay kat kapilitan na kasta Taimpabulod mo ngamain. Imutang agpay din kini parenting iti kwarta. Anya? Ti kunak, ni Kwarog lang tag multa. Ngam ko na ni parenting, kat dua kami kanaw. Ay, surun kang. Ay kat anusam Nakdang. Dang. Dagay. Yes, dandanin. Ano ba? Palangan ng kaltalo. Kagkalkal diskrip ano da. Imbaglaki din takwa. Uy, kapitay sapi anday tani. Naito karkaro ko diretso di announcing ko. Imbaglaki din ta buwan angkal. Bunutog tulangan niya. Jagrugi je journal eh. Why? At papudutin man ti danon. Un antay. Ay, naman yung ikap kabil ito. Ito yan. Jay. Sige, take. Wen. One, two. Ay aw na ni busgam je kapit tako. Ay, naman yung pag-prepare ito. Isa natin, pagpasiya ko ito. Ay un angkal kinapini kwa madam kwa. Ayun. Jamaisa. Ay, Di okay lang ako. Napanan ni Kiray nga talaga. pandigaton siya. Dito lang nga. Dinagkat mo dahil sa panata. Dapat magdami yung budiga kung kasi nila ito. Sumanda utay pat kailangan tayo mo Kailangan Uy, natin. no, day to Ang hirap. tuyang nga day okay lang. Yung marigata na ngamin no aganaw sak no jag paparawa. Kasi projected DJ eh. Tam nagpaparaw mo ni Kusip, ang na-announcingan ni Castella to dyan. Ay so ya, In-announcingan na lang ni medyo na yung bagay. imbag takwa ka pagpatinggaan na ngay day to. Imbag atahan ko. Basta amin mo rin natin. Katan. Yung nalipot bigat, katan. Ano? Basta di ka unahan dito. Ay. Bilangan mo. Ten. Bilangan mo.
plus 3. 27. At least imbag tadanian nga naganong sige ko. Di, material. Kung nasapsapa ka ito, kasi ka. Uy, Nasapa ka mo niya. Kaliman pa nasa mo niya ko na na. material dihay. Aha, pero sa ko sikat ako lang. Di damo. Alay pa nasa. Sa material gabing diay. So garod ka. Material Wad, dihay. ako na garod. No material nga kasta. Anong samlatan? Di ba uray di material iti kat inanamsan yan. Iti ba 30 minutes. Kalimian ngay. Nakakwa, nalaklak ang pinunay ko. Ay, santo pa. Nasinggit. When? Ala, sige! Wala na. No siya ka, ako nga kaya nga, ako nga ako, di genre nga talaga ito ko. Di comedy nga ako. Dahil gigamit ide. Dahil tituladon ko na nga minitang kitang dati magbiray. Ginanganan na napanapailing ko dito. Sublina. Ako nga talaga din nagkiray. Dahil tituladon ko na nga min. Dahil ko yung pamag na ikinig. Manang Brenda ide. Nasinggit boses na Doon din man ako ang dayon niya. aywan ko nang tinasinggi nga na nga to. Dahil na ba't bangti kayo nagatas ko? Nagatas man. Aywan na. Jadi nga minsan nagkatasa. Sino makita ko sangko. Pupunak ay talaga nga mali. May nga talaga no dati ko kitchan. Resyak man di chang ko kot ko. Ang kumang. Kami stick ko dito yan. Makigudwa ka na. Ah, Wala yung gatas pakigudwa. manang ka, ang pakitang ko. Ha? Ang ko na ito. Ay, ko na yung gatas ay pakigudwa. Tagas asukal. Ha, aray. Ay, Gusto ko na stick. sige uray, ganun na tan. O anjay nat ko day dano. Wala na, ibus mo yung kape mo. Pinala na ito. Hindi pagka na karong kini. Ay, iso ya. Stop na. Ay, wala. Nagkimatik ko ah. Eh, Day baka na lagi ka. Skyflex ko na. Okay lang ang. Ito na sa ako. Adat to di ko. Ay, wala Hindi tan. nagkaroon mo, taste ka, flex ka. Adatin ron ko ma. Uy, day Naganak mo yung talak skype ng flex. danuman. Mo naganak na Skyflex. Uy, uy. Daulag. Sampai matagtaga rin ni Ma'am Manyaman na. Ang talaga nga hangag sa Kamunsa? suka, no? Wala kang ni pati mo ni Ma'am Dali. Paladamon nga matagtagan. Unang Hindi mo ni mayag ka. unang ni Ma'am Dali, di kat no niya, no damaganda no kasaom kat agsao. Kung nakaroon no ko ah, kabsat or kabagyan ni Diag Ma'am Naga Julian. ni Cindy di ta ba ba? Di Ah, ba karupro pa na kita? Ay, iso ayan. Taga-tuba. Yan na pare ko si Nung iso anya na gana. Unsa mo? April. Kasla kar Karupro pa ni Cindy. Cindy, Ma'am Cindy di ba ta ba ba? pilito ni ko? Ni Amaros. Pagnas. Ay, Ni Ma'am pagnas. Julian. Ni Julian. Karoban Julian. Ah, di kabagyan na mo na. Kabagyan na siguro. Apet ni Julian. Ay, ti pagnas. Lamsis. Ayun, lamsis. Ayun, lamsis. Ay, Lamsis samat isuna. Lamsis ako jay lakay ni Julian at lamsis. Ay, Pagnas ni pagnas Julian. gayam. So nga Ayun. Julian pagnas lamsis. Ni nga Pagnas di balasang. baka di kabagyan na di asawa na. Siguro Uri, karoban aruba na mo. na. Di nga to na Julian. Ano di bala na? di ba karuban na mo lang sa di asawa na? Jimot lang sa ba? Unsa. No, dati man ti napudok na danom. Napanagbasi mo dano mo lang di. Kargaan to man. Ah, Uy. kasi. Sige, ora ba sila ang kanya? Tika pa. Haan, ti danom. Danom latan. Jay root nga. Haray. Ruot. Di yung kami lang titira. Ay, ano? Ikaw mang pirsahe na. Haanan na nga. Awam mo na pangiko ah. Mamismon to natin. No, totally madimon nagdrama. Mamismon to natin. Dito. Ano mo may tulat Umayak to yan. lang. May kantulat tama. Una, May mo ipasiga isa rokon mo nga silver to. Ano ka? tuwain. Uwen. No talagang punto ka yan. Ibagat to na, alangan mga Hello, Siguro paspasar dengan nakanikon niya. Anti Alangan niya lang. ana. Alangan nga pilito. Napisa ka pa yung makapito. Kapay nga ng timil eh. Wah, sa bagay. Kitang di ko ah. Manom day tawon na di nga day 65 ko. Doon ang Jack sum ba di ay? nakaranting pa mo. Kat 65 di tawon na kat medyo agas sidag kayo lang mo. Uy, nakaranting. Sunar ni Ana, alam mo, mag-diet ka na. Ni Ana nga rukit in pa ni. Oo ni. Kaysa dyan day diet ka nga kasta. In pa ni RT, jingi ko ano. Kaya mali yun day ko ah. Day to butter.
Ayun, palaman. Ayun. Naimas tata. Buttered chicken. Kaya mo, kasi Ayun. Kaya tayo patay man pala tayo audio lang.
inting banang. Ay, napansin Miss Boni. Wah, ni Juki. Miss Boni Juki. Sino nga yung pangalan yan tayo? Ni Milay. Jai. Dito yan. Nada ko manang Marlene. Manang Emily, ah. Ay, sino? Ay, sakon niya. Ayan. Ay, pinalamin. 74.55 gaya man. 74.55 Bridge 1. Sinong bat mo lang? Anya? Enteng? Anya? Enteng? Ha? Enteng? Na... Ay, kahit aganos ka tasi kakat nga rod ti kapitan. Badong, Toyang. Ay, remor pa ni Toyang. Pulutan kayo pa lang ba o nalaminan? Idabog pa. Kasakot ko adam lang. Bakit ito manimbang ka na? No. Pumudot. Nilay pinapudo nga nalamin. Nga maawatan. Street, Tuyang Badung. Madami lang niya. Palaki nito yung bang na siguro. Ni Kray. 45 yan, Kal. Ay, 55 an. Di pa iba. Nakita ti tropa ni Pare Inteng ang nagpalaot to yan. Ay, ayan tanong, Kal. Page 3. Karugrug eh? Bridge 3. 54, 55. Nasuratan. Ayan, nasuratan. Ay, 3. Bridge 3. 74, 55, Bridge 3. Nakita ti tropa ni Pare Inteng ang nagpalaot to yan. Adda kanumanen rire. May panggap iti luti ang mapandasulsul bareng. Bisay ni Pare Inteng ita. Ay, madi. Adda kanurire manen panggap ti luti ang mapandasul bareng. Ti tropa ni Pare Inteng ang nagpalaot. Adda kanurire manen panggap iti luti ang mapandasul bareng. Busy ni Pare Inteng ita. Kano agsasarunuda ka no ti mapan agdarum. Nyamot te. Sasaruno ka no ti mapan agdarum kan kwan. Aya. Bareng. Busy ni Pare Inteng ita. Ket no agsasaruno ka no ti mapan agdarum kan kwan. Anya?
Kastaya. Saan mo't di amaliklikan dayta? Nang runa no kasta nga umado ti agar aramid iti dakas. Una, tirigat na, no niya pa'y ti bagada adakais, kit iso pa'y taramidin ti tao. Tirigat. Sige, ma'am. You're very welcome. Picture namin. Ang runa no kasta nga umado ti agar aramid iti dakas. Una, tirigat na, no niya pa'y ti bagada adakais, kit iso pa'y taramidin ti tao. Wen nga raod, anya ngay, tao tayo laeng magbadong Kwantoy. bridge. Bridge for ag sinungbat. Ha? At daya mo't ginawa at kwala kumari kwa ng katawan mag. Ayag darong kalaeng at daya pamanagnig mo. Ay kwa mari kwa nang. Ay sige, isubli kunti sabon mo. Suri at talaga. Ha? Breed 6. Saan ka man kaming nagtaktakaw to yan? Anya, Kaslamot ni balbalis da kanyak ti dakis nga ramid, ma'am. pagkunamag. Hindi pa lang mataktakawan na iti krudaw, iti graskatan. Ha? Asino nga iti marara? Ano? Sorry. Sino nga iti mga marami? Asino nga iti marara? Hindi pa lang mataktakawan na iti krudaw, iti graskatan. Ha? Asino nga iti mga aramid iti dayta? Kay, asino pa'y ngay, ti saan makagatang iti krudo na Nimot kwarog ka nung tinakita day di na minsan. Ay, tuloy na siguro di ay. Inting ma'am, labas. Yung busis na Completion. na dahil ko. Completion. Labas Iso nga natin. nga mawawatan nun. Asino? Ay, umagdeng. Maawatan to di drama. Saan makagatang iti krudo na Nakita ka ni Kwarog idi na minsan anaggapo iti bangkag. Anya? Nimot kwarog, kanong. Breed 7 ag sungbat. Asinaw tinagdarom kin ni Kapitan ni Kadimari Kwanang. Na tapinay paiso na tinapan nagdarom ay salbag da baak. Anya, may saka mo't kwaraw, apay perpekto kaya mo't. Kita ektuman no awan apulos ti pagkamalyam si kakwaraw. Bridgestein ag sungbat. Balang man. Ag sasao nga may maysa. Og sasao nga may maysa niyan tibanan. Punta nagsao mo ni Banang ini ay ninteng. Bye-bye. Bye. Agano Bridge. ka eh. 10 ante. Bridgestein. Bridge Agano kayo? 10 mat. Bridge 10 mat. Ay, unay matanda kwarog kan marituyang. Agtakaw da. Agdidin na rumdamatan. Kat, apay, parehas da kan ni marituyang iti panunot. Anya. Inteng. Tas, 11. Toy bad. labos. Kuna na mo. Uy. Labas gayam. Labos. Labas gayam. Badung. Badung. Would you tremble?
Ikan badung. No kasta ni kuara kong tagtagtag. Banuan. Unang kaldot. Mawag din sang ko, mag-agira man ano niya, bagara di kan putsilyo. Ay, nag-nervous ka Uwi ba na. na? Tawag ka pa barbar. Yan na picture tay. Bridge 11 ang kalbo. Sa gawisi ko man tay. Baday. Basta Skyflex ka man. Napon na. Dati contest ini ngay mga Skyflex sa dagsagawin ko. O sino man. Uray pulburon niya. Aywan, di polboron pa, may isa din. Bridge 11. Nukasta. Ni kuaraw tagtaktakaw iti krudaw ba daw? Wine. Ngimato ka no ka nga may, ti per liter ti crudo ita. Kunam lang amin no isaw tay tao nga awan ti pakurangan na. Ay, Ya. Pakurangan na? Awan pagkurangan na. Ay, awan pagkurkurangan na ko na. Ngimato ka no ka nga may, ti per liter ti crudo ita. Kunam lang amin no isuntay tao nga awan pagkurkurangan na. Agpada kayo, magtatakaw, tuyang. Isa masyanak ka na kayo. Na, Period. Ang mga numakaisawa nga pa, iti sana na siya. anya? Bridge 15. 15. Wanantay. Damot ti tartin mo pa, tay. Damot tuyang dito eh. Ah? Ano na ibusis ka to nato eh? Nairis mo't dito eh. Ay, naikwada garo din. Ay, naiwan na. Sige, sige. Ngam, file mo dito, ante. Dito ka Kung tik iniris data na. eh. Baka tik data. Ay, Tama na, so bakanal pa I think siguro. so. Basta no iniris na dito may isan. Ay, oo. Kawanin siguro. Remedyo da. Bridge 15. Ay, awan mo na talaga, inteng. Agin uungat ka. Kung kunam abuong itiulom anamid tanaat. Kung kunam abuong tiulom dagita ka na. Tagayam. Insin na di picture to na eh. Ni intero siya. Ay, ikaw mamakanyak. Akal. Agin uungat ka. Ibagbagam abuong tiulom dagiti agar aramid iti saan anasayaat. Ngam gayam, uray si kamay. Ay, nasayaat ayamot ti kasta nga adda ayunam ti madi nga aramid na. Ay, uray no basol na. Gapula ang takaanakam, ayunam kit dain. Ay, uray man, saan ko nga ayunan ti maday nga inaramid mau? Pintas mo di kamera na dyan. Ako, Magkaroon na. may saksin. Kanya na. Ayun. Ayun, nag-clear. Iso nga masapor nga basbasa mo lang dyan live. Wala. Tadi Uy, yung tapnam mo. gimod Uy, mo. tap na ammonia. Partakak ngayon nga mangbasan. Bridge 17. Ay, saan apatas ti panang ituray kadatayaw ni Kapitan? Ay, wan, agpay so Kuno da ita, kakabsat. Agpayso na Siyak, ti makapanagdag ita da ita. Iso nga indon pa nagbubutos manan. Saan tayo ngebut-butos pay? Ay, wan na. Ibusis mo na tantay. Ayan, Umanamong Ay, kami wan. dita. Ay, Tatabadong. umanamong kami dita. Tatatuya. Ay na. Tatatuya. Tatatuyang na nabadong. bakit kon? Wag, ni ban anya na banay. Ay na. Wala. Ay, wan. Umanamong kami dita. Badong. Tuyang. Agyaman kami kada kayaw, kakabsat may. Ngay madi kakabsat mi ida. Ngawan labas. Mapa. Apay kamsa na kamay. Kabsat lang ah. Ta plastic kami kay nganaw. Ay, nakaporwe. Tapor while.
Agyaman kami kada kayaw, kakabsan mi idang, awan labas na. Mabuhay! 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 Malasang kakadipay. Hindi pa Malasang na ba? nagtutugay ko. Breeds 19. 19. Aksin nung batmanag. Mm-mm. Makitamday ta nga imbu nga ti madingay na ramid mo, inteng. Ay, anya ayat tinaknakan mo nga men, taapay akasta ka. Ay, no kayat mo anasayaat ka, urnusem ti madingay na ramid mo. Last. Di kalatante. Bridge 23. Kumusta nga tinagsasaritaan nyo iti barangay hall? Nasaya at nga rod no kasta tinapasamak inteng. Iso nga inton maminsan. Uray no kasjay kaado dagiti agkamkam malay. Di mo unay dilawon ida. Inteng. Ay na inteng, aganos ka takinayat mo mati pabutusan a kapitan. May sa akarit kan kadayta. Tapno say saya atem pa ti panagturay mo kas kapitan. Ay Kurt, pagyamanak met, no kasta ita ti ibagam, inteng. Maragsakan. Ay, wala ingin. Ay, uy. Dan. Ang kumagam nga naiap ni Madam Teresa kung kunan. Ay, Kapalok lang kanya. Isinmulat ka ko naman. Uy. Dakan nagtitingkad mo di kamera na. Uy, nag-clear nga ron. Oh. Nag-clear di camera na. Nana Rodora. Uy. Ano talaga nga. Ni Ma'am Rocio ko nagkasar ko na. Andiyak Ay. na. Kaya, Ni Ma'am, kaya't mi manang kablay ko na shout out ni Ma'am Rocio. Madam ay baka sir ko na ni Auntie Tere. Andiyak niya. nilagan lang magawin ka na niya. Rocio Rodora. Ma'am Rodora kaya. Hindi karot ka dyan nga sigurado nung baka dati mo nung ako lang. Kung ko na ako to por sigurado. Wala mo nga baga kasaruan no mamiya. Nakalala kayo. Uy, lalakay. Nagdagdag kayo. Di amok Buya ko. ni Ma'am. Hello, Mama Rodora. Di amok tatay ko. Ikalal. Oy, 56 on. Rodora. Duwa pa ang kalduwa pa. 74, 56. Bridge 5. 4. Ay, 4 pa eh. Uy, Abon nanday. gayam. 4. Ay, naimbag no anes ti gumatang akas ka ni Inteng, Maray. Ugali na ti bumakutan, nalaka Ugali na ti bumakutan. When? Ay, naimbag no anes ti gumatang akas ka ni Inteng, Maray. Ay, gagangay na ti bumakutan. Nalaka tayo ang makaliplipat, no kwa. Di pa abangam to iti sabali da ito itersenam, marikwanang. Ay kat addakan kadaytan, maray. May kamat tuyang. Ay, may tawag. May ka-talk si Auntie Tuyang. May kausap. Ay, ni Ana.
Napudot. Napudot man eh. Ayan sa. Yan nakanoong ang ad. Ayan ah. Ipalok lang. Isa ka kami ngayon ad ko nito ito yung dati siya nang istiwan. Ang Ah. pagyan mo nang Nakadinagan na. Arosyo. Nakapalok yung ka. Yung palo na kang nakaprint. Winsang. Dati ni. Nati ko Sige ito, ibagak na ipanak lang. Dati ni. Dati ni Rosyo. Rusyo. Dilapina. Pinya. Dilapina. Ruta. Kwak iso na. Wan, Rosyo. I-friend Sige, ko. sige, ang tita iyad na ako. Rusyo. Ma'am, ko lang tao. Ang Ay, tita nang ito. latakan niya ako. Ito Wan, na. nata. I-add Isa, ko nga isa. friend. I-accept na. Wan, ah. wan. I-accept mo ma'am. I-accept. Yun. Naiano ko na siya. Thank Sing, you. nasingkot mo dako yung man. Ag sumsumba pa ah. Nung kadati ko na. Sumsumba. Kadati sakit lang. Ang pinga so amin tigang kanan lang ako. Nabakan. Pamagamin no. Gusto nga bumakbakit. Lumakay titao ko talaga nga. May mga hindi ka nais-nais na. Bye, Ana. Timawag niya. Ay, Emergency yan tayo. Nang kalapanda. Nagawin ka. tayo nyo. Anante na pandalang tapos ko nagipantigamit. Tanong basito kanon ti kargaan dano sande. Ay, apa dyan ti pagyanandan? Nagbakasyon, di ba idi ko Oo. Idi na pang kami di kagayan kung nakapangkay pa lang ijay. Kit inala da amin nagay computer da kas kadakwata. Awam mo pag usaran da nga ag work. Ay anya nga Bridson. Ay, Jake 1. Bridge 5. Ay Bridge 5. Bridge 5 ang sungbat. Makiasawa ka nga minon, marikwanang. Kasanungay tibiyag mo. Agmay may sakalatan. Siya kun atalaga ti madandanagan iti kasasaad mo, marikwanang. Ay, kaasi ka no di ka makiasawa, marikwanang. Awan ti mga sikasuken ka. Awan ti tumulungken ka. Kaasi kantaw. Iso nga agpanunot ka na imbag, marikwanang. Tas, Tapos, Bridge 8. Tuyang badung. Do at angkal. Susunod di ba? Ni Rosyo na rin. Yan, Rosyo tayo accept na rin. Wala tayo. Bridge 8 angkal. At damot ni Edgar amay sa abarong agkursunada kanukit ni Marikwanang. Anya? Ay, jak ang buday ta, tuya. Naibaga kanu ni Edgar idinabartag. Isuna Saan ay ang ano ni idinaminsan. Edgar ka nung Nya? magbartag ka lalaki ti kaya na? Naibaga kanu ni Edgar idinabartag. Idinaminsan. Buday ta, tuya. Kanukit ni Marikwanang. Anya? Ay, jak ang buday ta, tuya. Naibaga kanu ni Edgar idinaminsan anabartag. Ni Edgar nga anak ni Matias di tadaya? Wen.
Bali, 24 atawin nga raw, tiba da. Di bali age doesn't matter, ako nada. Kasla isunton ati anak ni Marikwa ng nubilang. Ay, manta ka sa ritak to ni Edgar. Nagkatawa pa eh. Edgar Balong. Ay, Bridge 13. Agsungbat. Apay kaday marikwanang. Anya, no siyak tisika, makiasawa akon, tanarigat ti agbaak maray. Ay, madiak baak nga ro din. Narigat, no babaak kalatan. No siyak tisika, makiasawa akon. Tanarigat ti agbaba aklatan maray. Na! Note, ay Bridge 14, agsungbat, banang. Ay, na! Bridge 14. 14. Bridge 14. Ay, isumot lagayaw. Gayaw. Isumot lagayam apimanaw dito lugar tayo ni Edgar. Uray kumamot ano agpayso adisidido na Edgar. Ang saan mag... Anya? Sa bagay mo't di inteng. naisin na karuking kanantay. Hindi picture. Naikanan? Sige ta. Takita. Dakayon, uncle. Bridge 17, duwat angkal. Sumardeng kan ba daong? Uray, tadda pakiwat-watam dita. Pakiwatwatan. Sa dinaw. Di mo amaw. Natayon ni bakit isyang ditalaod. Idi ka nurabi ay. Tay bak abalasang ani isyang. Wen, iso nga agsagana ka. Niya mo tayo. Naragsak ka lagi pada magtatamom kasar niya. Wen, gayam ka natay. Gala ma-proud ka nga na tayo. Sumardeng kan ba daong? Bak abalasang ani isyang. Ni may sa... Kasi mo nito yang. Wala. Idi ka nurabi ay. Hindi tayo may messenger. Abalasang ani isyang. Wen, isong agsagana kamuteng tamapantama kilamay. Ay, piman mo nga isyang. Tawan kabsat na. Wino pamilya na at tumulaw. Wen nga raod, iso amapantayo. Tamapantay tumulong. Ni, anya mo ten. Tay tumulong ag kape Tado Wen. ti kape kay. Pantay tumulong. Wen nga raod, iso amapantayo. Tamapantayo tumulong no anya tinasken ama aramay. Do man dyan kasasawap niya. Wen. Makalagmalagal. Kasi, Oo na ta. Siyempre, duble man. Paspasok. kasi basbasa di Iso nga rin dyan bagbagan ni Kirby nga maya. Doon ta ka, auray natural boss nga sa ulang. Tanong na mahala nga dyan. Ngamwal unang Basbasa Ano mo nga basaan na? Kasi baka matikaw to nga di ko. anak. Kasama di. Ay, sa bagay. Kwan note. 19. Ay, 19, 19. Note ka, no? Note, note. Alisaw. Ate upay, day di bakit isyang ti absat mo unak. Basta mag-overlapan dito yan ka. Pag ko na amaray. Wala ka sa. Ate upay ni Ate upay, day di bakit isyang taad da kabsat wano anak na. Apayan ko naawatan da ito eh. Ati pa'y day di bakit isyang ti adda. Ay, ati pa'y day di bakit isyang. Ay, asi pa'y siguro. Anhaan. Ay, Oo. ati pa'y day di bakit isyang.
Tiada Iba daw, kabsat. makadyawan na ni Wano. Ano. Na, anya nga iti kadwamton no bumakit ka, kini isang, Awan nga ti kwa. nga bakit, ano tumulong na ta. Ah. So nga, atin na. Ngam no. Ay, Yun ating no. pay, dahil bakit isyang. Oo. Wen. Ngam na song bata da ito uncle di. Baka matikaw kanto na. Tamok mga la, adadi script mo lang. Tanuan na nga paspasurutan nga basahan di. Tanuan nga ba, paspasurutan di matan na di kahit sila na. Un, basta umpay mo muna DJ ko tapos sung bata man. Ay, so nga, oray natural boss mo, ito yung katanong niya matikaw. Di natural boss mo. Huwag nga, bay sumara eh. Pag ko na ama nga eh. Wala, isa. Sige, tanong Sige ka. man. Ngaro. Ang marigatan. 19. Atiw pay, dahil di bakit isyang ti adda kabsat, wano anak na. Pag ko na amat nga eh. Espesyal nga mintilungon na. Kompleto dagiti na usar iti lamay na. Nagado nga min dagiti na pantimulong akalugaran tayong. Idi adda iti ospital. Agsusukat dagiti kaaruba ng agbantay. Wen nga rod, kunakno ka kaasi ti may sa abaak adi makiasawa. Taawan to ti tumulong. Kas na kunakanyak ni kabadong. Ay, patpatsyemmet nga minday ja apari badong. Kaya't nakalaang abot-but ngen, marikwanang. Aging gaita. Oray, may basa mo. Ay, ay, May basa mo. ay. Gusto mo tinatay. ay. Oh, duatan antay. Ayang kal. Lasin. Apa yang lasing ada pa? 20. Why? Ay. Ay. Dua tante ko ko. Oh, duatan eh. Ay, wala. Bridge 20. Ay na. Jak laim pagaro pakas jay ti kaado. Kas jay kaado dagiti. Oy, kas jay kaado. Dagiti tatta. Ay na. Jak laim pagaro pakas jay kaado dagiti tattawa na pantimulong kani bakit isyang tuyang. Amuda nga min nga awan kabsat na. Wano kabagyan na at tumulong. Atiw na pa yun ti adda pamilya na. Nagpintas ti lungaw ken pansyon na. Pansyon? Panchon. Pansyon. Pansyon. Panchon. Pansyon. Pansyon. Kasi kumamot ti pansyon mo tutuyan. Wen oray sika. Atiw na pa yun ti adda pamilya na. Nagpintas ti lungaw ken pansyon na. Ado ti timulong. Uso mo di ipatong na mo niya. Ti lungaw ken pansyon na. Ado ti timulong ka barangayan tayo. Nilulok ka. Dapet. Nagpintas ti lungaw ken pansyon na. Ken ado ti timulong ka barangayan tayo. Iso nga inton. Ay, nyamot ten. Iso ano maminsan. Ado mo impayawid na kada kayo ante niya. Awan Manmanok. kinakasangsango, uncle. Ado ti timulong ka barangayan tayo. Iso ano maminsan. Di mo kunaan agaputamay sa abaak nga awan tip anak na. Nga awan Nakigulgul anak uso na. pala gulgul jay. Wen, kinabigatan nga man kami nakigulgulan. Wala. Jikas nila. Wan. Nga awan tip anak na. Warsi lang. Wen, Di arotang nga puran na. DJ at dalaklak tao mga say. Ay, why? Iso ano maminsan. Di mo kunaan agaputamay sa abaak nga awan anak na. Wano awan asawa na. Kat kakaasay nga awan pulos tumulaw. Uwin nga rad. Wadi kami di ko ka na ni Badong kanikwa nang awan to tumulong kinga. So makiasawa ka. Sugsugsugan na. Awan na niya, announcing ay. Naka-announce ako na uncle. ayos ka rin. Dapat uwa. May sala nga. Ay, di makawagaw. Suratak pa dito. Suratak pa. Ay, sige. Dapat 30 minutes to naman pasti dato. Buwa ka. Pwede pa iskray ko na. Pag ina na kayo. Ano? Oh, malalagi. Awan mo lalaki. Dua tamanin uncle. Wala mo na. 57. Lalaki. Seventy 57. Natajitik ka. Anong Bye. kag? Madam dama. Titak to yun. Kan ka na yun.
Seven, 4, 5, 7. Bridgeport. Bridgeport. Kan kanayon met nila kay Damian ang mapmapan iti tersena ni Mari Juanang. Kaya nangarod ka na, ti makipatpatang, ngam ti agbuya iti TV. Tirigat na. Natayon dagiti dua apada na alakay akapatpatang na. At mga min trabaho da amin dagiti anak na nual daw. Bagay na taagigan mo ni Mari Juanang dita tersena na. Naku namaw, tuya. Nakakuskus na. Tuyang badong mo. Nagriga Nagkus na na ka basa. na. Ay, nagriga. Bridge 10. Itulod mo ni Kwaraw ba daw? Intulod. Ay. Intulod. Bridge 10. Intulod mo ni Kwaraw ba daw? Wine, inubak pa yun ngayon panitiigit ti kalsada. Anya, di mo lakit intuludan ijay barangay clinic. Di na magkayat. Kabailan na kanubay ti mapan iti. Kabailan na kanaw ti mapan. Nga isiso. Kapay nagkudro. Nagkus na. Di mo lakit intuludan ijay barangay clinic. Di na magkayat. Kabailan na kanaw ti mapan nga mais-mais sa. Isiso, ngagmay-may sa. Nagmay-may sa. Di mo lakit intuludan ijay barangay clinic. Di na magkayat. Kabailan na kanaw ti mapan nga may-may sa. Ngagmay-may sa. Ngay sisaw. Intuludan ijay barangay clinic. Di na magkayat. Kabailan na kanaw ti mapan nga agmay-may sa. Sa bagay, adda dagiti pada na at tricycle drivers nga agpasada dita. Inuray ko pa yung araw, nakalugan iti tricycle sa akto pinanawan. Sakto? Oo, Sakto. sakon to pinanaw. Sa akto pinanawan. Sakon to. Kalpasan na, pinanawa ko. Inuray ko pa yung araw, nakalugan iti tricycle. Kalpasan na, pinanawa kaun. Nasaya at nga rudno kasta ba daong? Ayan, nagriga. No, Yung tinggaw litan. Ilang ano si Katekka. ay, Aliwan, date bridge 12, antay. Kunti turog ko. Bridge 12. Naginting. Bridge 12. 12. Inungtam kanumet ni Mang Damian ni Kwarog. Ay! Uy. Inteng. Inungtan kanumet ni Mang Damian ni Kwarog. Day takati ko na kanikwaro. Naranaan na kanu ni Kwarog ijay tersena ni Kagawad Kuanang. Basol na. Nagkuna ngamin. Nagpakpakawan kanumet ni Kwarog idikalman kanila kay Damian. Nasaya at may. Tapno naglinawag dadwa. Wan, nagkari kanu ni Kwarog, adi na ulitan ti inaramid na. Madiganti aginting dog paparaw. San ma, tuyang? No, Si kamot. oh, siya ma. Damyan ma. Tuyang damyan. Jamot. Kunak numapan ka manen ijay tersina ni Mari Juanang. Ay, adi, tuyang. Ano saklangan nan mangigan nan paraangan mi. Tapay ngay. Ay, manburak nan darak ang kwalog ya. Anya. Aw! Aday di kalman nga kuy-kuy-yakoy ititirsina ni Kuanang. Ah. Kunak man nunapan ijay klinik idikalman. Nala, nabibit niya. Badungan. Badung tuyang. Uy. Dami di script ito. Mabalim-balit tayo sa i-play ko na. Uy. Ay, nagkarumitin da di akwaro no kasta. Tuyay. Ay, amumla ko maakas jay. Tadimon binagaan anakitin niya. Ngumala. Makitangdan. Itikagod, matitangdan na. Maakas. Di namod ko na. Ay, amumla ko maakas jay.
Tadimon binagaan ang makitangdan. Nga mala. Ikak tulat tayo, iti kagudwa, iti tangdan na. Iti. Kagudwa Ay, titangdan. kagudwa, iti. Ikak. Iti. Ikak, iti kagudwa. kagudwa Gusto ka titangdan na na. Tadimon binagaan ang makitangdan. Nga mala. Ikak, iti kagudwa, titangdan na. Tadi namit ko na. Inton maminsan, di mon ay ayaban ang makitangdan kadata. Ay, wala. Kung saan ako namamatay, orayan niya ti magbaga na. Napaglan mo't gayam nga ulbod na akwaraw. Bantoy. Bridge 15. Bantoy. Ay, Duatante. Piptin. 15. Ay, talaga akas dyan ni Kwarog, marituyang. Ay, di mi man mi amon ni apay. Aw, adi. Karakatakon. Oray siya. Banawgan. Itatay pa ya. Ay, talaga akas dyan ni Kwarog, marituyang. Ay, di mi amo no apay. Anya. Uray ni Uncle na nga inteng, kat maiturad na nga ulubudan. Uray kumamot nuubing ti pangaramidan na iti dayta. Saan magtalalakay maray? Hawin nga rod Iso nga uray da kami kan ni inteng. Saan kami abasta mamati no kasi nga adda ibagbagan ni Kwarog. Uray da kami mo't amaray. 18. Ang sinungbat. Isumalagayam ako na nagkrigat kag talos iti nasamak. Wun maray, di nalakit imbagan amasadot ken kayat ng tiagawig. Kinapod no na. Awan kayam terkriknaan na. Agululbot lang. Jak amua. Ken ni Kwarog ti parparigaten nalat bagbagina. Ni Kwarog parparigaten nalat bagbagina. Jak amo akan ni Kwarog. Uy, Parigatan na bagbag. Period-periodan nanto. Jak amua. Madi balang. Agululbot lang. Jak amu akin ni Kwarog. Parparigaten nalat bagbagina. Pagpagaan mat kano ni Tata Inteng. Namti na ipangpangag. Kinapudno na maray. Pagsasaritaan dagiti daduma akalugaran tayo ni madi nga nagbalikas. No Kwarog. Mm-mm. Nyaginting ka man. Oo nga. Happy Mother's Day, Auntie Toya. Thank you, Antay. And to all mothers out there. Ada. Senior citizens. Kinapudno na maray. Pagsasaritaan dagiti daduma akalugaran tayo ni Kwaraw gapu iti kinaulbod na. No, Happy Mother's Day to all mothers. yes. At mga fathers na naging mother. Bridge 10. Nakitkitam ka din ni Kwarog. Ay, saan mo, inteng? Apay ka di aya? Makadlawak laeng Tawan mo na makikitak nga agpaspasada. Apay ngay? Kansan kanumot, anapan nakiparparunda. Conforme nga boses. Inting animation. Maawatan mo yung viewer. Niragitoy ko na. Apay nga. Kansan kanumot, anapan nakipagrunda iti duarabi. No adda na panan na. Ipakada na kumakan ka Kuna kadida karalangan iti panagrunda da iti rabi. Tinasayaat. Mapan mo dang magmuan. Enak to damagan. Ay, nako. Ay, salamat. Wait, Palpasan. malpas. Panagrunda da iti rabi. Tinasayaat. Mapan mo damagan No apay anaglangan manan. Nabartek nga animation. Duatan antay. Ay, uncle, duatan. Plus.
Lasing. Lastan. Alas na, nato yan. Wen. Namanay. Awan taon, nalpasan. Napasay. Dito palingkay. Bridge 21. Oy, Badong, agri-ring ti cellphone mo. Kitaam no asino ti umawawag. Badong! Itay ka di pa iday tato yan. Wen, malasong bata mo. Amangan no napatag ti baganakan ka. Nay, di ko harog may tumawawag to yan. Ay, sungbata. Hilaw ko harog. Ay, thank you Lord, nalpatsin. Nga nawawatan nga ko nito. Maawatan to ni Ijay drama. Hindi na mag-print i-voicing yan. Tada kam to mag-completion. Wen. Nabanok naman. Ay, ang bapakada ka. Ay, tanti kabukran. Kung parang mo dito. Hello, everybody. Ay, basa ka di kumigdan. Tapos na po, tapos Ako, na. kumigdante. Ay, basa mo. Ay, basa man antay. Sayo, ang tapong bago. Tangkon na ikaw day jay. Ano may ipakada tayo? Ay, well. Ano ba yun? Inton na minsan man yung kakabsat. Ura di Facebook siguro. Ano? Ay, hindi ka rin. Wait lang. YouTube sa YouTube? I will see. Nagbayag mga open. Ako gamin in open. Ay, ito. May kata patoy. Ma'am. May ka na Ala, dito yan. madi na mag-open. Hindi, iba. Ay, sorry, sorry. Sige, ikaw akan. Sige, basa na. Thank you ko naktulat. Yung batak Ay, Michelle, na natuyan. Kuna ni Michelle Casta. Darito ti kablaw mo to yan. Ay, miss you ko na. Ay, thank you ma'am. Miss you too. Hello po mga idol. Kuna mo ni Ma'am Ria Kamgat. Hello, ma'am. Hi. Ayan. Hello. Hello po. Kuna mo shout out ko ni Ma'am Tamarimi. Yeah, Tamarimi. Tamarimi. Ibuisons. Kumusta kayo, ma'am? Kani Ma'am Nati Agustin. Oo. Kahit Singapore. Shout out ka na kahit ma'am, Singapore. Ay. Ada pa ni Ma'am Ses Layugan. Kuna na pa eh. Mo ni son ni ma'am. Ah. Sa Sislayugan na gito ni dagi Bria. avid fan ti talagang dingding agdamit dagito eh. Di drama tayo dito eh. DCWT drama official. Yeah. Hello everyone. Ni Jane Gabatino. Wen. Nabasa? Ma'am Jane Tatay na, Gabay. Sige, basa mo uncle. Ni Ma'am Jane Gabatino 9970. Hello po. Ay kwansa na rin. Sa iyong lahat. Ayan, Kuna sa na. inyong lahat. Happy Mother's Day po sa inyo. Watching here in Hong Kong. Kumusta kayo, ma'am, dito Hong Kong? Happy Mother's Day Happy to. Mother's Day po, ma'am. At sa lahat ng mga mothers, again, Happy Mother's Day. Kada kayo amin. At yung mga naging responsible mothers. Nga naging mga Tatang. fathers nga naging mothers. Nagitatang nakam na mo kas nanang. Oh, ipakalakan Sige, na. guardians, di ba? Naging Well. mothers. Ganon. Like mga tita Well. na naging mothers sa kanilang mga apo or Apo, nephews and nieces. Nakakapsat, nagpakada kami. Nalpas ti recording tayo. Into the Next next to man. man. Thank you. Thank you Bye. na inyo parang subsubaybay. Kada kiti drama tayo kakapsat. Eh. Thank you. Sapay kumatas ang kay nga maumuma. Ayan. Thanks God everyone. bless. Ingat. Happy weekend. God bless everyone. Kumanuti ako. Makaulaw ako.